kanunay limpyong pinili ay matinud-anon, malinawon, sa Ginoo may bendisyon. Nang upa karon, basin matuman ra pohon, kausaban sa atong eleksyon. Ako kanunay naglaom, kabaguhan maangkon, bisan lisod ato gihapong himuon. Pilion ta ang buutan, sa balaod nagatuman, ang way pihig kabusman o adunahan. Sa Diyos siya mahadlukon, kinaiyahan maampingon, kinabuhi alang kaniya bililhon. Ang angayan nga kandidato, maugayon atong iboto, dili tungod lang kay kailang pamigo. Kung sa kwarta kita mudawat, ang mudaong basig mangawat, butal sa imong konsyensya, dili tungod sa kwarta. This day I call the heavens and the earth as witnesses against you, that I have set before you life and death, blessings and curses. Now choose life, so that you and your children may live. In the book of Exodus, we read how God called his people out of slavery and entered into a covenant with them, such that if the chosen people obey the laws of the covenant, they will become his people, and he will be their God under his blessings and protection. What were the laws of the covenant? These are the 10 Commandments, a set of 10 moral laws that should guide our behavior before God and before each other. Worship God alone. Keep his name in highest esteem. Keep his Sabbath holy. Honor your father and mother. Respect the sanctity of human life. Keep human sexuality sacred. Uphold private property. Speak the truth at all times. Maintain the sacredness of marriage. Uphold social justice. Thus, in Deuteronomy, Moses equates obedience to these moral laws with choosing life itself. For obedience to these bring blessing, while disregarding them bring downfall in our life as a free nation. God did not counsel us to choose what we like, whether we like life or death. In fact, he exhorts us to choose life, to choose the moral option, to live holy and blameless in his sight as people of the covenant. Such should be our option in the face of the electoral process, to choose life, to choose what is right. For elections are and should be a most sacred exercise, the practice of our freedom, not to choose what we like, rather with the guidance of the moral laws that our God has set before us. Thus, we call this webinar Choosing Life Forum, in order to make this sacred act of suffrage bear positive fruits for our life and for the life of our nation. Welcome to Choosing Life Forum.
behalf of Holy Name University, I would like to greet everyone a pleasant morning. This program today is derived from the book of Deuteronomy, chapter 30, verses 19 to 20, and I quote, "I have set before you life and death, the blessing and the curse. So choose life in order that you may live, you and your descendants, by loving the Lord your God, by obeying His voice, and by holding fast to Him. For this is your life and the length of your days." Unquote. Choosing, my dear friends, is a basic human right. It is a God-given gift. To choose wisely, therefore, should be our main concern every time we cast votes. For to choose rightly is to live fully. As people of faith, discerning God's will is our way of life, especially when we are faced with crucial decisions like the one we face this May. Taking into consideration its importance and recognizing the sanctity of the act of choosing, Holy Name University provides this avenue to enlighten the voting populace through this forum, Choosing Life Voters Education webinar series. It is a desire of our institution that, following the discourse of Moses in the book of Deuteronomy, we choose life in order that we may live. It is also our way of showing our concern, care, and commitments to the welfare of our country. This webinar is a 4-part series launched today with no less than Bishop Albert Uy of the Diocese of Tagbilaran, who will share his thoughts about choosing life and voting rights. The succeeding topics for this series will be about the philosophical basis of the act of voting, how leaders are chosen, and what democracy is really about. All discussed and done to make us more informed as voters of our country. I am optimistic that this webinar will help electorates, especially the young voters, to understand and realize that our vote is our future, and thus we must vote rightly. It is my fervent prayer that this dream will turn into a reality. As the line of the song Pangarap sa Eleksyon, sung by Bishop Abet and Father Aldo states, pangarap ay matutupad kung ano ang tama ay ating gawin, pagbabago ay matatamo. With that, I welcome you all to this forum, and I hope that you will join us today and in the next 3 Saturdays of this 4-part webinar. Daghang salamat, and once again, a pleasant day, everyone. Maayong adlaw kanatong tanan. Welcome ning atong online forum nga atong giuluhan og Choosing Life. Atong pagahimuon karon ang unang hugna nining atong forum ug dako kayo natong garbo ug pasalamat nga atong ikauban ang atong pinalanggang obispo sa Diocese sa Tagbilaran, si Bishop Abet Uy DD, inubanan ni Father Ado Hubak. Mapasalamaton kayo kita sa ilang pagsanong sa atong imbitasyon. Silang duha pagahinabion sa upat nato ka mga tinunan sa Holy Name University nga sila si RJ, Miko, Alvin ug Victoria. Ug sa walay paglangan-langan, aniya ang unang hugna ning atong tulumanon nga atong giuluhan og Choosing Life, Voting Right. Pakighinabi kang Bishop Abet Uy.
adlaw kaninyo Bishop ug Father ug sa atong mga maglalantaw. I am Alvin ug dako gayon namong garbo ug dungog nga makauban mo namo karong adlaw sa usa ka importante nga diskusyon nga magaanhi ug magaawhag sa atong mga katawhan labi na sa kalambuan sa atong mga kabatan-unan niining umaabot nga pinili ay kami kaumasad sa ato ang mga estudyante sa tunghaan sa Holy Name University, si Victoria, RG ug Miko nga makigbisog sa mga lain-lain nga mga pangutana ug andam maminaw sa tubag isip usa ka obispo ug pari sa diocese sa Tagbilaran. Bishop ug Father, kini akong pangutana, pwede ninyo nitubagon ninyong duha, any of you, this question. Kanunay ko makabaton or even not just during elections, not just the campaign or pre-elections, ang linyang the sanctity of the ballot. Or in other words, ang balota, usa ka sagrado nga butang ug ang pagboto, usa ka sagrado nga buluhaton. Bishop ug Father, unsa man buot ang ipasabot ni ining mga pulong sagrado o balaan ug nganong giisip man nga usa ka spiritual nga bulhaton ang eleksyon? Sanglit, murag lisod ang pangutana, no? Ako lang ihatag una ni Padre Ado ang kahigayunan sa pagtubag sa maong pangutana. Padre Ado? Doex, ikaw bahala na diha. Pasensya na mo ha. Ako sang tubson ang akong partner karon. Una sa tanan, angay na tong sabton nga Alvin, giisip nato ni nga sagrado kining pagboto o pagpili nato sa atong mga kandidato. Una sa tanan, mas masabtan na nato kung atong mo atras na gamay. Kining atong pagpili sa atong mga kandidato, sa atong mga pangulo, sa atong gobyerno, sa atong komunidad, angay na tong sabton nga kining authority nga ilang maangkon, of course, naragi sila authority once nga mapili sila nato. Nasayod ta nga kining otoridad nga ilang maangkon gasa kini gikan Ginoo. And then kung moingon ta nga gasa sa Ginoo, maangkon man nila pinaagi sa atong pagpili. So therefore, makaingon ta nga sagrado kini. Unya maangkon naman na nila kung pinaagi sa atong pagboto, pinaagi sa atong pagpili nila. Therefore, ato gyud gipakadak-an nga kinahanglan nga sa atong pagboto atog yung pilion og sakto nga nagagikan og nagpanikad yod gikan sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. So, I hope nga naka-explain ko gamay. So, sa alang sa pagdugang, ako mong ihatag sa akong bata-bata, akong amo dahil, akong boss, no? Para siguro mas ma-explain niya, siguro na ko yung mga kuwang gamay og napo siya mapuno. So, Bishop? Mo ni advantage kung ang atong sidekick medyo kamaog yun ba? Kaya di na ta maglisod bitaw, no? Pero klaro kayo, Padre Ado, ang imong gipadayag nga ang katungod sa pagpili gasa sa Dios, no? So iya gini sa Dios. Actually, duha ka bililhon kay gasa ang gihatag sa Ginoo kanato nga mga tao nga wa niya ihatag sa laing mga binuhat. Ang una mao ang pagsabot, ug ang ikaduha mao ang pagpili, no? So, intelligence and free will. Konektado ni sa pagboto kay kung wala ning duha, dili ta makaboto. So, sagrado tungod kay gikan sa Ginoo. Unya nindot kay ni Alvin nga ma-appreciate sa ato ang mga viewers ug listeners, no? Tungod kay kini maong gasa wala man ihatag sa Ginoo ngadto sa mga hayop. Ato ra gid ni. So, ikaw do kay naman ka aning gasa, di ka hayop. Unya, gawas pa ni Ana, bisan sa mga tao, dili tanang tao naka-enjoy sa maong gasa, no? Kaya ang uban, masakiton, ang uban ay mga health issues, ang uban na ay mga kakulangon, no? Sa ilahang kanang kahimsog. Ang uban sad, by force, no? Naa sila sa kapasidad, pero wa sila tagaig katungod. Pananglitan ka ng mga sakop sa mga komunista nga mga nasod. O sa laing mga nasod nga ang mga tao, bisan naa sa saktong pangidaron, wala tagaig katakos sa pagpili. So kana lang Alvin ang ako idungag sa gisulti ni Padre Ado, no? Kalabot sa kasagrado sa boto nga angay gyud nato nga respetuhan og tagaag igong pagtagad. Kayo Bishop and Father sa inyong tubag niya.
just follow up sa question po ni Alvin, ni Bishop and Father, no? Unsa man ang angay natong hinumduman nga mga prinsipyo para mahimog yung sagrado ang atong mga butar? Okay, Doex. Ikaw una, ako. According to height or beauty? Ano man? Naning tungura, ako na po yun na. Para nga patas ta. Ano? Kay lami man ginang na justisya o kaangayan, di ba? No? So, again, RG, ang imong pangutana kalabot sa mga Prinsipyo nga angay natong hinumduman, Bishop, para mahimog yung sagrado ang atong pagbutar. Unsa may mga prinsipyo natong hinumduman isip mga mubutar karong umaabot nga eleksyon, isip mga individual nga Kristiyan. Okay, thank you, Christians. RJ. Thank you. So, tingani, una, konektado gihapon sa paggagasa sa maong katungod. Tungod gikan sa Ginoo, ato ginigamiton nga magsilbi pod sa katuyuan nga kuan sa Ginoo para sa ato ang mga gasa, no? So, ang prinsipyo nga una, ang kabubuton sa Dios. Sa atong pagbutar, kinahanglan atong ipasibo sa kabubuton sa Ginoo. Mao nga importante kaayo nga sa di pa ta mobuto kinahanglan ta nga magampo. Ang laing prinsipyo nga akong mahunaw-naan is the common good, no? Sa atong pagpili, dili ta magunahuna sa ato lang personal nga mga interest, no? Pililhon kaayo nga prinsipyo nga atong sundon ang kinatibuk ang kaayuhan, the common good. We always think of it before we vote or we cast our vote, no? So, tama kay kadungag Padre Ado? Gamay lang nga dungag RJ, no. Aron magpabilin nga mga principles aron mamahimong sagrado gyud ang atong pagboto. Angay nating hinumduman nga una sa tanan di gyud nato ibaligya. Kay sa kanta pa nga dili binayran, dili tungod kay higala nimo ang imong gibutaran, tungod kay butar ka, dili tungod kay murag naay pressure, kun dili kanang pinasikat gyud sa imong kaugalingon ba. Anong dili kay ingong kaugalingon og labaw pa niana murag well-informed kaayo ang imong knowledge about this particular candidate nga imong gibutaran. So, niya nang bahina makaingon ta nga mapabilin gyud nato ang kasagrado sa maong pagboto. Tingani nindot sa RG, no, nga atong i-consider ang hustisya bitaw nga issue, no? Kalabot sa atong pagboto, ang laing prinsipyo nga atong sundon mao ang hustisya ug kaangayan. Unya na ay special nga pagtagad sa mga kabus. Okay? So, ang atong pagboto magpabiling sagrado kung gamito nato nga magsilbi sa hustisya, kaangayan ug kabulahanan sa mga kabus. Salamat Father o Bishop sa inyong mga pulong. Unya kani akong pangutan na pwede gihapon ninyo tubagon yung duha. So nasayod man gyud kita nga aduna man kitay nagkadaiyang mga paglantaw pampolitikal o mga nagkalahi-lahi nga mga gusto o mga pamantayan base sa ato ang mga kandidato nga pilion. Unya, unsahay kini mo resulta sa panagbangi sa komunidad bisan pa sa ato ang kaugalingon nga mga pamilya. Unya, unsa may inyuhang mahimong tambag aron kini malikayan? Miko, thank you sa imong pangutana ha kay realidad kaayo, no? Kana man tingan nga to kasinatian, di ba? Vic, no, sa bisan sa eskwelahan or sa balay. Bago lang nagpaambit nako si Padre Ado, nya iyang kasinatian sa balay, so nindot tingani kaayo nga ato siyang patubagon og una sa imuhang pangutana, no? Makarelate kay ko sa imong pangutana nya ganahan kay ko kay ganiha lang buntag dito sa bay nangapi. Then akong gipangutana akong mama sa iyang kandidato. Di nakabantay naman siya kung kinsa kung kandidato pod isip presidente. Secret. Then nangutana ko sa akong mama, yan ako nga si kuan imong kandidato no. Hilingi siya nako yung smile ya. Yan siya so lahi may kandidato. Then of course ang amang masuko ko. Ang mag akong abayon akong mama. Man ako siyang di man ako ma-convert kay yahaman po na. So one word lang, respect. Pero dili ta magpabilin diha nga main ko nga okay imo po na ako po ni kay mawa ang akong isip usa ka pare ang akong prophetic role niya na. So unsay akong gibuhat, akong tungod kay naminaw ko sa akong mama, lahi pud ang kasinatian niya. Napo siya kasinatian nganong mo ni ang butaran. So akong gi-explain niya nganong mo ni
ang akong butaran ug nganong dili ko mobutar niini. And then dili necessary nga makig-away ta nila, kundi ato ra nga i-express nganong kani atong kandidato tungod kay kumbinsido ta nga mo ni lang gibuhat, and then mas maayo ni para nato. Then dili na og mo explain sila, maminaw pud ta nila silang side. Pero hopefully nga pinaagi sa atong opinion, ma-convert sila nato. Murag dakat una juga nako ba? Bitaw no, Miko, kanang nindot kayo ang padayag ni Father Ado, no? Respect gyud unya, importante nga na ay pagpaminaw. Kay sa ako lang pagpaminsar pod, no? Dili man gud simple ang sitwasyon. Komplikado ba? Daghan ang mga nahitabo sa atong kinabuhi, isip nasod ug isip katawhan nga maka-impluwensya sa ato ang pagpili og kandidato. No, panalitan, lahi man ang imong nasinati, Miko, karon, kamo mga batan-o niya, lahi ang among nasinati, kami mga idara na, nga naay naabtan sa una, no? So, bisan kami mga idaran, lahi-lahi po ang among kasinatian, kaya ang uban namo nabulahan, ang uban wa man mabulahan, ang uban nag-anto sa kapobrehon, ang uban milambo ang ilang negosyo. So, what I mean is, we have different experiences and situations that can affect the way we vote or choose candidates, no? Mao na nga importante gyud ay ang pagrespeto o pagpaminaway. Now karon humantingan ni sa pagrespeto, pagpakita niini o sa pagpaminaw, mahimo nato nga hinay-hinay, no? Kanang hinay nato nang mapapasabot sa laing tao ngano nga kini nga kandidato ang mas para nimo mas hiyang or mas gusto nimo nga pilion. Unya kanang maablihan na nimo daan og respeto kay ganahan pud sa maminaw nimo. Nya sa ingon na ni Father Ado, basin og ang laing tao nga lain og kandidato nga suportaan, basin posible nga mausab ang iyang pagpili tungod sa iyang pagpaminaw nimo. So naay prinsipyo nga akong i-share sa mga batan-on, ilabi na karon kadang nabiktima bitaw og ganang mga conflict situations sa inyong mga discussions ba. Naay nindot nga prinsipyo nga akong ipaambit ninyo. Listen in such a way that others would like to speak to you. And speak in such a way that others would like to listen to you. No? So kana gyud importante kaayo nga prinsipyo nga ato ang sundon, especially sa atong pag-deal sa atong mga kaigsuonan karon, pagpangandam sa atong pagpili og mga kandidato. Bishop, since naghisgot naman po ta aning katong mga conflict nga ni-arise aning atong mga kaugalingong gipili, no? So, nahinumduman ako mga several weeks ago, nag-release ang simbahan og pastoral letter, CBCP pastoral letter. So, kay bawo man kung active jud mo sa social media, Father and Bishop, follower jud kong Bishop. So, unsa may imong ikaingon, Bishop, sa reaksyon sa tao atong pastoral letter? Doex, ikaw na ako. Okay. Kamao sa gamulikay ba? Bitaw, amo man sa amo mga obispo kami. Unas tanan tinga ni RJ, makasabot ko ug unsay mga reaction sa mga tao. Kaya again, lain-lain ang ato ang mga kasinatian, lain-lain ang ato ang mga baruganan, no? Usahay lang makabantay ko kanang daghan ang mga kanang tingog nga ato madunggan nga bunga sa dili pod sakto nga kanabang pagsabot sa sulat pastoral nga gihatag sa mga obispo. Natay mga biases ba, colored na ta, no? Nya natay nadunggan sa una nga mahitungod anang mga obispo nga mga pastoral letters, unya sa atong pagpaminaw na gitay mga biases. Labi na gyud pod natay mga kandidato nga gipanglabanan daan. Ang ako lang nga ipasabot sa mga tao katong pastoral letter sa mga kaobispuhan, dili to siya gigama overnight. Bunga to siya sa proseso nga taas, no? Lot of discussions, no? Daghan nga mga pag-istoryahanay, unya daghang mga pag-ampo nga gihimo og pagpamalandong sa ato ang mga kaobispuhan. In other words, kato siya produkto to siya sa taas-taas nga proseso, uban ang pag-ampo, pagpamalandong og pagtuon. Now, ang ako nang gihangyo sa mga tao, sa patubasaha sa misa nga akong gisaulog, no? Ang gihangyo nga kini og paminawon lang gyud ninyo nga way bias, gihimo og gisulti sa mga obispo, gisulat nga adunay respeto.
Ang akong hangyo sad sa mga maminaw nga maminaw sila uban ang pagrespeto. Kay dili man gud ni siya sulat nga gikan ni bisan kinsa, no? Kini mga kaobispuhan, mga gipili sa nato nga mga pangulo nga ato nga respetuan. In other words, natay respeto na nila mo nang napili sila sa ilang mga katungdanan. Dili man ni sila gipili nga by election or by popularity ba. Gipili ni sila nilamdagan sa Espiritu Santo. So, we give our respect tungod kay nagsalig ta nga gipili ni sila sa Espiritu Santo aron mahimo nato nga mga magtutudlo ug angay nato nga respetuan. Lahi po ako, Bishop, no? Kani nga pangutana, Bishop, directed yun ni siya para nimo. Kani nga question. Wala kay mahimo na do ex. Isip obispo sa Diocese of Tagbilaran, unsaon man nimo pag-awhag sa mga katawhan nga mubutar kauban sa kasabot o kaalam? Okay, that's a very good question ha. Kay daghan ra ba nga ato mga kaigsuonan nga makabutar pero di mo butar. Ikaw. Nagparehistro na ko eh. Okay. Bitaw, mga igsuon kanang ako magi-explain ganina no nga kini talag sa unggasan na nga wa ihatag sa uban. Ang uban gusto mo butar, mo pili og mga pangulo pero sa ilang nasod, sa ilang kultura wala ihatag kang kahigayunan ba. So special kay siya nga gasa una gikan sa Ginoo, unya gihatag sa balaod nato. Kinahanglan atong gamiton. Unya Vicky tan-awa ha. Ang imong boto 1 point. Ang akong boto 1 point. So bisan obispo ko, o bisan presidente, o bisan dato kay sa Pilipinas, tag-iyag mall, good for 1 vote lang. So, ang power to vote is an equalizer. Like death. Tabla tatanan, no? So, mga igsuon, angay ginato nga gamiton ang kahigayunan. Kay grabe na nga gahom gihatag sa imo ba nga ikaw mo pili, mo tabang og pili og mga tawo nga atong asahan nga modumala sa ato ang nasod. Kung unsay mahitabo, kinsa mabasol kita kay naaman nato unta ang katungod niya wa nato gamita. So we have to use it and to use it wisely, carefully, prayerfully. Kay importante kaayo ang maong gahom nga gihatag kanato. Okay ba, Vic? Unya doex, tingani importante sa kaayo nga agniho ginato ang mga katawhan nga mubutar, no? Kay daghan ra sa ato mga kaigsuonan doex panahog election to sa beach resort. Ako man relax sa ilang balay. Ilabi na gyud kadtong ako lang, please excuse me ha kung pagsulti na ako ani kay daghan ko mahinungan, daghan ang mga naa sa taas nga hutong sa tong katilingban nga dili mo boto, no? Tungod kay dili sila gusto maglinya-linya. Mahadlok sila maintan kay ang glota. Unya, panington sila didto. Di sila ganahan nga masagol sa ubang mga tao. So, sayang ang boto ug ato lang itugyan sa uban nga labi na gyud kung dili kaayo sila edukado sa pagpili og mga kandidato. Follow-up question ni siya, Bishop, sa related yung yapon sa question ni RG. One point raised by critics is the endorsement of various priests and nuns to a particular candidate. Makitaan po ganin siya sa Facebook kani Bishop nga kanang ang simbahan mismo is gikoloran na jud siya og kanang political color jud. As the Bishop of Diocese of Tagbilaran, what is your take on this matter? Yes, una tingani kanang pag-color bitaw sa simbahan. Dali kayo himuon sa mga tao no nga nanay mga biases pero dili angay. Dili angay kay ang simbahan namang gumi liturgical colors nga angay respetuan no. Pananglitan karong umaabot nga Domingo. Moagi man ta kanang Laetare Sunday. Unya mag-pink ang mga pari ana. No, so lisod kaayo kung inyong koloran dito sa mga pari o mga kaobispuhan. Kay kaming mga pari o mga kaobispuhan, dili mi mo endorse og kandidato, dili po mi mo endorse og partido. Kay in principle, kami din sa Diocese Tagbilaran ilabi na gyud gipaklaro na mo, we are non-partisan, no? Meaning magpabilin mi nga naa sa magpataliwala mi, no? Kay ang simbahan point of unity. Kinahanglan amo na siyang ampingan aron nga dili magkabahin-bahin ang mga tao, no? So, dili mi mo endorso, ipaklaro gid namo, nagkasabot mi, we are non-partisan. But amo ipaklaro sad nga we are never neutral in matters of morality,
Naaga ni mga binuang na ay mga salawayong buhat sa mapanalitan sa pagpanikas, pagpanghadlok, pagpamalit og boto, di mahimo nga neutral ang simbahan. Gani, bisan kung na ay mapili na nga pangulo or unsa da leader sa atong gobyerno nga dili magtarong sa iyahang papel, maghatag sa kasakit o problema sa katawhan, ang simbahan mo tingog yun, we cannot stay silent, no? Mo na itong gipasabot nga di mahimong neutral between good and evil. The church will always take the side of the good, no? Pero when it comes to the coming elections, pag-endorse o kandidato o partido, committed mi diri sa Dayos Tagbilaran nga magpabilin mi nga non-partisan. Now, kung naa magani mo makita nga obispo og pari o nadungog nga mo endorso, ila ka nang gibuhat isip citizen sa atong nasod. Ilam po ng katungod ba na sa matag usa. Pero dinhi sa ato among gipaklaro sa Dayos Tagbilaran, magpabilin mi nga dili mo endorso og kandidato og partido. So daghan na kaya tang follow-up ani Bishop no, Father. So isip usapod ka another follow-up pod sa gikan sa imuhang explanation ni Vic. Ako ang ganahan ipangutana ug unsa man gyud ang klarohanay nga separasyon sa simbahan ug sa state. Maka-explicar ba ka ni Bishop aron maauhag ang ato ang mga mamiminaw kung unsa man gyud ang klaro nga linya or like the line between the separation of the state and the church. Okay. Importante ni nga pangutana, no? Kay kanuna to madungog. Pero bantayan ninyo, madungog lang nato kana kasagaran nga higayon kun adunay pari or obispo nga mo saway, mo hatag og kritisismo lugar sa pamaagi nga gibuhat sa usa ka pangulo or sa usa ka leader sa atong gobyerno. Ang ila dayong idepensa sa kaugalingon na ay separation of church and state. Nakadungod na mamugpari og obispo nga mo ingon pud ana mo depensa sa kaugalingon kung sawayon siya nga di ka maumuwali or kaha unsay pagpadagan niya sa panalapi o panudlanan sa simbahan. Kung sawayon ang pari ug ang obispo, nakadungog ba mo yun sila nga, oy, ay mo panaway kay na separation of church and state. Wala gyud. Kabalo mo nga no? Tungod kay very tricky ang maong praise. O mo konsulta mo kanang constitutionalist, katubang mga nagtabang sa paghulma sa mga balaod, paghimo sa konstitusyon sa Pilipinas, o mo konsulta mo nila, o mangutana mo, unsa may kahulugan sa separation of church and state. Ipasabot nila ninyo, nga ang maong praise, nagpasabot lamang nga ang gobyerno, walay katungod, nga mo pabor o usa ka relihiyon, tapad sa uban. O walay katungod ang gobyerno sa paghimo og usa ka relihiyon nga official religion of the state or of the nation. Kana ra ang kahulugan nga magauban sa maong praise separation of church and state. Dili mahimong gamiton kana sa pagdepensa sa kaugalingon sa ilang saway sa lawayon nga buhat. Ang simbahan dili lang obispo ug pari kundi apil ang katawhan nga nagmugna sa simbahan adunay katungod nga mosaway kung ugaling adunay usa ka pangulo or leader sa gobyerno nga magbuhat og dili angay buhat, immoral nga binuhatan nga angay gyud nato nga hatagan og pagtagad. Salamat, Bishop. Alright, tinuod gayud no nga ang pagpili og insakto uyon sa ato ang prinsipyo. Matod pa ni Barack Obama, there is no such thing as vote that doesn't count. Maunang sa umaabot nga pinili ay ug usa ka batan-on. Ato gayong pagkasigirakan ang paglunsad sa mga kalihukan nga mag-aawhag sa ato mga batan-onan sa pagpili og insakto. Ug atong halagahan og unsa ka importante ang atong mga boto. Dapat gayutang mga appeal sa niining mga kalihukan ug kabatan-unan atoan aning panahon. Ug dakod kaayo namong pasalamat sa ato ang resource speaker sa karong adlaw, si Bishop Abet Uy ug si Father Ado sa kanilang mga opinyon ug mga pulong nga mag-aawhag gayud sa ato ang mga katawhan nga pubutar kung unsa ang insakto ug uyon gayud sa ilang prinsipyo. Di ba, Bishop ug Father? Yes, Alvin. Now, Pagkatagan nato sila sa maayong
masigabong palakpakan. In behalf of the Holy Name University, sa among mga kabatanunan nga nanglain na mo ang mga pangutana, pero nakita jud namo Bishop ug Father ug unsa ka importante gayud no nga kini umaabot nga eleksyon nga magsisi jud ta og kinsa jud angay butaran dili ra para nato sa kagalingon, para sa kalambuan sa ato ang nasod. Mao nang daghan kaayong salamat Bishop ug Father. Thank you, Alvin. Salamat po. Isip pagtakop sa atong aktibidad karong adlaw, atong tawagon ang atong University President Father Well F. Laro SVD sa paghatag sa Certificate of Appreciation nila Bishop Abet Uy o Father Ado. Atong hatang mas ibang pakpak ang atong University President Father Well F. Laro. Holy Name University, in partnership with the Diocese of Tagbilaran, Tagbilaran City, Certificate of Appreciation is given to, for his invaluable insights shared as a resource speaker for Choosing Life, Voting Right, Pakikihinabi kang Bishop Alberto S. Uy, DD, as part of Choosing Life, a Voters Education Webinar Series. Given the 17th day of March at the Immaculate Heart of Mary Seminary, Toloto District, Tagbilaran City, Bohol, in the year of our Lord 2022. His first certificate is signed by yours truly as University President and of Most Reverend Alberto S. Oydidi, Bishop, Diocese of Tagbilaran. And this certificate goes to Reverend Father Adonis B. Hubak. The same certificate contains also the same citation. But this time, this is signed only by yours truly as University President. And this is given to His Excellency, the Most Reverend Alberto S. Uy, DD, Bishop of Tagbilaran. We will also be giving this certificate of appreciation to our dear students. Thank you so much. Please allow me to read the citation. Holy Name University, in partnership with the Diocese of Tagbilaran, Tagbilaran City, certificate of appreciation is given to, for his or her invaluable insights shared as the reactor, for choosing life, voting right, pakighinabi kang Bishop Alberto S. Uy, DD, as part of Choosing Life, a Voters Education Webinar Series. Given the 17th day of March at the Immaculate Heart of Mary Seminary, Taloto District, Tagbilaran City, Bohol, in the year of our Lord 2022. Signed, Professor Josephine T. Semeni, Head, Voters Education Committee, Father Nestorio Obaldi Jr. SVD, the Presidential Assistant for Religious Education and Mission, Father Ramilo Mapaye, SVD, the Vice President for Academic Affairs, Father Ruel F. Lero, SVD, MAT, PhD, the University President, and Most Reverend Alberto S. Uy, DD, the Bishop of the Diocese of Tagbilaran. This certificate is given to Maria Victoria Hibaya. RGO Bayuna. John Miko Mundilia. And Alvin E. Pinanunang. Once again, thank you so much for all of us, especially to our University President who is here with us. Thank you, and may God bless us all.
ug mao kadto ang unang hugna anining atong online forum. Kini ang inyong anchor, Celso Tabaranza sa Holy Name University nang hinaot sa inyong pag-uban kanamo sa sunod nga hugna ning atong tulumanon, Choosing Life. Daghang salamat, pag-ampo ug pag-amping. Maayong adlaw kanatong tanan. Sa makausapa, welcome ning atong online forum, ang Choosing Life. Sa atong mahinumduman, ang unang hugna nining atong forum, inubanan ni Bishop Abet Uy ug ni Father Ado Hubak, naghisgot sa kabalaanon sa pagpili. Kay kini nga katungod, gasa gikan sa Dios. Sa daang kasabutan, atong nabatyagan ang kabubuton sa Dios diha sa iyang pag-awhag sa iyang mga katawhan sa pagpili gayud sa kinabuhi aron maangkon nila ang panalangin. Kung atong tan-awon pag-ayo, kini nga awhag gikan sa Dios alang usab kanatong tanan diha sa atong panahon karon. Giawhag kita sa Dios sa paggamit sa atong salabutan ug gasa sa pagpili alang lamang sa kaayuhan gayud. Karon atong pagahimuon ang ikaduhang hugna ning atong tulumanon ug dako kaayo natong garbo ug pasalamat nga atong ikauban karon ang Vicar General sa Diocese sa Tagbilaran, si Monsignor Harold Barilla. Siya pagahinabion sa usa nato katinun-an sa Holy Name University nga si Ernest Lee Tambis. Ug sa walay paglangan-langan, ania ang ikaduhang hugna ning atong tulumanon nga atong giuluhan og Voting Right, Upholding the Truth. One-on-one with Monsignor Harold Barilla. Mayong adlaw kanatong tanan, ilabi na sa atong mga online viewers, sa mga viewers nato diri karon sa studio. Once again, I am Ernest Lee Tambis. Ug kauban nato karon no si Monsignor Harold Barilla nga andam kanatong magpaambit kabahin niining atong tema sa ikaduhang episode sa Voters Education Series nga naguluhan, Voting Right, Upholding the Truth. So once again, Monsignor, welcome to our second program. And of course, kaming mga kabatanunan, uhaw, of course, apil pa ko sa mga kabatanunan, no? Uhaw kami kayo sa mga kalambuan or uhaw kami sa mga learnings nga among mga pangutana. Every now and then, daghad kaming mga pangutana. And of course, we are thankful no, for giving us this time to answer some clarification, especially with regards to the upcoming election. So, magsugod na kita sa atong unang pangutana. Okay, so Monsignor, kasagaran natong madunggan no sa of course during election period kining atong gingon nga butar sumala sa imuhang konsensya or vote according to your conscience. Apan ang kadaghanan nato no of course to the average person like me no diutay lamang ang mga nahibaluan dili pud kayo lawom ning atong nasabtan kabahin nining konsensya. Unsa bagyo di ay ang ipasabot nining atong word nga konsensya or conscience? Salamat Ernest sa imong pangutana. First of all, mo greet ko sa tanan nga nagsunod nato nining maong activity nga gipasiugdahan sa Holy Name University. For example, mo greet ko sa ato ang admin sa HNU nga gipanguluhan ni Father Dodds, usab sa faculty o staff, ug sa of course sa mga estudyante nga nagtuon sa maong prestihiyoso nga universidad. Akong greetings usab sa atong talahorong obispo Bishop Abet ug sa mga kaparian sa diocese no. Nindot kaayo ang imong question Ernest no. In fact,
kanang question of conscience is one of the most complicated discussions. Bisag mo basa ta sa kanang Catechism of the Catholic Church, na ay section diha, no, if I'm not mistaken, number 1770 to 1802, imong makita diha ang discussion on conscience. Kung mubasa ka, imong ma-realize nga komplikado ang gisulti sa tradisyon may tungod sa conscience. Pero what is helpful to me, I think, is to go back to Gaudium et Spes, number 16 of the Second Vatican Council. Mingon ang maong document nga, ang conscience ko no is the deepest core of ourselves, where we can listen to the voice of God, telling us what to do and what to avoid. So murag kinalawman nga aspeto sa atong kaugalingon, diin madungog nato ang tingog sa Ginoo nga nagsulti nga mobuhat og maayo og mulikay og dautan. So that is the fundamental description of conscience given to us in the teachings of the church. Now, if you scour through the document, especially in 1772 to 1802 of the Catechism of the Catholic Church, you will find out two basic assertions in the teaching of the church. Number one is, you follow your conscience, sundang imong konsensya. O ikaduha, purmaha ang imong konsensya, educate your conscience. So mo nay mga fundamental nga pagtulunan. First, what is conscience? Mao na ang kinalawman nga bahin sa imong kaugalingon, diin makadungog ka sa tingog sa Dios nga nagsulti nga buhata ang maayo ug likayi ang dautan. Unya, mingon ang simbahan, sunda ang imong konsensya. Okay, follow your conscience and then educate your conscience. Okay, thank you, Father. I would just like to quote you on buhata ang sakto ug likayi ang dautan. No, something like we can actually hear it within ourselves. Just to follow up, no, Father, would it be also possible for a person, no, to misinterpret what is good and what is bad? And of course, after misinterpreting it, of course, we commit mistakes also and deceiving ourselves that what we do is something that is good or something that is bad. Would it be possible also, Father? Oh, insakto kayo na Ernest, no? A very good question. That is why in church teaching, we are also given a very important exhortation. Kato akong giingon bitaw nga, you follow your conscience, but at the same time, you educate your conscience. Because along the way, because of our influences and because of the tendency to sin, we might mistake what is wrong for what is supposed to be the right thing to do. Posibleng magbaylo tungod sa atong biases, sa atong influences, o tungod sa atong lack of information panalitan. So, maunay importante kaayo nga, not only to follow your conscience, but at the same time to educate it. Now, let me explore some more, no, on the concept of conscience. Kay I'm sure sa mga naminaw ron, nangutana gyud, so unsa man ang conscience gyud, no? As I mentioned earlier, that is the part of ourselves, the deepest core of ourselves, nga makadungog ta sa tingog sa Ginoo sa pagbuhat og maayo og paglikay og dautan. Now, I have found a book of the many books I have tried to consult. I have found this very, very important book written by Richard M. Gula. Richard Gula is one of the leading moral theologians in Northern America today, and he wrote a book entitled Reason Informed by Faith. I'm sure Bishop Abet also is following the writings of this important moral theologian. So sa maong libro, iyang gigamit ang kanang language sa psychology to help explain what conscience is. Mingon siya, no? At some point in the book, he says, one way to understand conscience is to differentiate it from superego. Unsa man ang superego? Sa psychology, giingnan ta nga, sa atong structure, sa atong pagkatao, natay gitawag og ego, natay gitawag og id, natay gitawag og superego. Di ba? Sa mga students sa psychology, nakasabot sila nga, kaning superego, mauni ang
tingog sa mga authority figures sa atong kinabuhi. Pananglitan, samtang nagdako ta, makadungog ta sa tingog sa atong nanay. Oy, ayaw na hilabte. Ayaw na buhata. Kung nay bisita, tago ka sa imong kwarto. Oh, these are the voices of authority as we were growing up. Unya nig-eskwela na to, madugang diha sa superego ang tingog sa atong mga teacher. Tingog ni Ma'am Bidyo, pananglitan nga mayon nga dautan na, insakto na, no? So they impose on us their own moral norms. And they accumulate in us as we grow up. Unya as we grow older, tingali ang tingog sa atong parish priest, no? Si Father Ervin pananglitan mo wali niya, musulti siya nga mauni ang angay, mauni ang dili angay. Unya, through the years, ma-accumulate ta og voices of authority nga mo imo comprise sa atong superego. Now, unsa may impact sa superego na to? Ang impact sa superego mao ni nga mosunod ta sa ilang gisulti tungod kay we want approval from them. Di ba? So panlitan, mosunod ta sa atong nanay not really because we agree with her, but because we don't want to offend her. Because we want love, we want acceptance. These are basic drives as we are growing up. Mao na nga, at some point in our lives, mubuhat tag usa ka butang, dili tungod kay we are convinced that it's important, but only because we want to earn the approval and we want to avoid the rejection of these authority figures which are important to us. Okay. Now, where does conscience come in? Conscience comes in the understanding that at some point in our lives, we have to mature. And one aspect of maturity is when you begin to think for yourself. Kana bang mupili kag mga butang o mubuhat ka o unsay insakto, dili tungod kay mao nagisulti sa imong nanay, dili tungod kay mao nagisulti ni Ma'am Bidyo sa klase, kundi dili tungod kay na-recognize nimo on your own based on the values that you see that it is the best thing to do. Their conscience operates. Conscience is that which makes us decide on the basis of values which we recognize. No, sungindot kahit ito. No? So I will just like to ask you, Father, for clarification. No? Kanang, like for instance, kanang ang usa ka ginikanan, no, kabus sila for instance, no niya kanang of course wala sila gikaon apan naalay jutay lang ka for instance bahaw siguro niya wala na lagi kaon iyang anak. At some point, is it a practice of conscience for a parent not to choose to eat because he wants his child to eat first before him or her? Is it somewhat like that you mean? Okay. If a parent chooses not to eat and maybe prioritize the children, and she does it because she operates on a certain value nga tungod din sa akong gugma sa akong anak, that is conscience. Okay. So, okay? Pero kung moingon ang inahan nga, di ko mo kaon kay aron mahibaw-an ko sa ahong bana, kunya ahong bana mo samot og angay naho. Okay? Nya mo samot og approve naho iya kong dawaton even more nga iyang butan nga asawa. Then that might be the voice of the superego. Because now she is basing her decision on the opinion and values of other people, not really coming from her own. O panlitan ang bata. Kanang bata ang mumatatag sayo. Ngano mumatag sayo kay maglikay ta nga kasab-an tang nanay. Ug mao na imong motivation nga matakag sayo kay naglikay ka nga kasab-an kang nanay, super ego na. Because that is coming from the motivation nga kinahanglan di ko kasab-an, kinahanglan ma-accept ko, ma-approve ko ni nanay. Pero at some point si Ernest mumata og sayo kay college student og accounting. Mumata sayo kay sayang una-una I have to be in school early. Because I need to prepare myself for classes. Because I need to understand the lessons. Now, he's starting to operate from conscience. Because he sees the value of studying very well by himself. Kaya kung ang problema sa superego, kung nagsigit tagbuhat tungod kay mauni expectation sa uban, kung wala na ang uban nga nagtanaw nato, then we stop doing it. But if it comes from a certain appreciation, personal appreciation of value, then you start doing it even if people are not watching because you yourself recognize its importance. Mao nay conscience. So now, for example, if you do something, karon ni anhi ka, nag-moderate ka sa atong interview. Okay. Now you ask yourself, what is operative behind this action? Is it the superego or is it conscience?
Now, if you're here because it is a requirement, because you don't want to offend the organizers of this forum, then probably you're operating from the superego. But if you're here because you believe in the importance of voters education, nga naagyud tay matudlo sa atong mga estudyante along the way bisag ginagmay, aron magiyahan sila sa pagpili, then probably that is conscience. Okay. All right. So I hope the distinction that is given to us in the book coming from psychology is helpful in understanding what is conscience. Yeah. Daghang kay salamat ana no Monsignor. Unya para sa tong mga viewers, we want to relate it to this coming election. Very good. How we use this conscience this coming election. Let's take for example, Father, if I am a voter, no? And moingon ko nga ana ra ko mo decide kinsa akong butaran, depende sa kung kinsa ang gusto sa kadaghanan or kung kinsa ang gusto sa kung mama and papa. Is it a good practice of conscience? Okay, very good question, no? Again, mubalik ta sa distinctions, no? When you begin to choose the candidate that you're going to vote for, you ask yourself, no, where is the motivation or the rationale coming from? So for example, kung mupili ka aning mga kandidato, tungod kay amaoni ang opinion sa akong mga barkada, and I want to be in. I want to be part because there is peer pressure. Kay basig ma-ostracize ko, nga di ko parehan nila og kandidato, then obviously, coming from our earlier discussion, this is the superego operating. So when we say, vote according to your conscience, I think what we really mean is, identify your values, your personal values. And you ask yourself, how is this translated in the personalities nga atong gipili para sa usa ka posisyon? So for example, if you value honesty, di ba? You recognize it as a personal value, you find it very important, then you look at the candidates and ask yourself, who among them resonate my value? And then I will choose according to that value. Di ba? For example, you value transparency in yourself. Diba? In school, you want to give accounting for all the expenses, even if it is not demanded. Because importante ni mo na nga limpyo gyud ka. Wala kay kanang kapasanginlan nga nangurakot ka one way or another. Then you ask yourself, how is this personal value reflected in the options given to me in the elections? And then I will choose the candidate that best represents the value which I hold dear to myself. So that is voting according to conscience. Mao bitaw nga namagud tay danger karon o kanang gitawag og bandwagon mentality. Panlitan og kinsay kusog, kinsay taas sa survey, di man gud ta gustong mabilong sa losing side. We want to be winners all the time. Now, if you operate on that mindset, then I think you are not voting according to conscience. You are voting according to superego. Because you want to be in, you want to belong, you want to be part of the winning team all the time. And I don't see how is that morabag representative of the human and Christian values that you hold dear to yourself. So to sum up it, no, Monsignor, conscience is not somewhat like something that is pleasurable, but something like you hold into analyzing or weighing also the gravity or the importance of your values, and somewhat like kanang umingon kung unsay something ngindot para nako, mao kini ang konsensya. That is not something like a practice of conscience. Am I right? Yes. What's important, I think, in the recognition of conscience is, first of all, you identify what is important to you. What are your values as a person? What do you hold dear? Nga which are non-negotiables to you? Ang ubang ang language ani sa business planning is, what are your non-negotiables? Kada bang dili nimo mahimong i-compromise. Dili nimo mahimong buhian basta-basta. Mao na imong values. Now, once you start deciding on the basis of these values, then that is conscience. Now, but once you start deciding on the basis of what others hold, which may probably be contradictory to yours, but only because
maunay sikat, maunay popular, then probably you are still an infant in terms of psychological maturity because you still let others decide for yourself. No? Alright. So I hope medyo klaro na, no? Sa atong mga online viewers karon, labi na sa mga kuan, medyo ka English ba no? I hope you understand the concept of conscience. Another question, Father, is with regards to that. Is there also I heard this word also, informed conscience. Informed conscience. So unsa man po kahulugan ni Father, ug unsa man to kalahian atong conscience ra nga play natong gihisgutan kanina? Okay. Pag sugod na ko og explain sa pagtulunan sa simbahan, I started by saying ang duha ka basic tenets nga gitudlo is obey your conscience and then form your conscience. Kanang informed conscience mao na ang conscience nga niagi og constant formation and education. Diba? Kay panlitan mobalik ta sa akong assertion nga conscience means you operate from values. The other question is, but how do you form your value? Diha musud ang formation of values. So how do you form your value? How do you recognize that something is important? It can start by the authority figures around you. Di ba? Mingon si nanay nga, panglimpyo diya sa kusina. At the beginning, naglimpyo lang katungod kay nisulti sa nanay. But later on, makarealize ka nga, importante yun ang cleanliness is next to godliness. Or you imbibe it as a personal value, then when you clean it, it's no longer the superego coming in, but the conscience itself. So, how do you form your value? Naitulo ka levels, I think. No? The first level is you form your value as a human person. So, you listen to sources of wisdom as a human person. Unsa man na? Mga sources, mga gikanan sa atong kinaadman isip tao. Kana, tingog sa atong mga ginikanan. Tingog sa atong mga teachers. We learn from them. Tingog sa mga experts, anang linyaha. We learn from them. Di ba? Muna atong sources of wisdom as a human being, as a human person. Pero imong ipalaw man na as a Christian, there are other sources of wisdom. For example, if you're a Christian, one very important resource is the Bible. Di ba? Kung gusto ka mo form og values, unsa importante nimo, you look at the values which are being taught in the Bible. Di ba? As a Christian. Now, the third level, if you are a Catholic, you go further. Another source of wisdom as a Catholic is not only the Bible, but the voice of the magisterium, the voice of the authentic teachers of the faith. So you listen to them so that you will also share in the values of the entire church. So kung maminaw ka ana, as a human person, as a Christian, and as a Catholic, there you will find several sources of moral wisdom that will help you form your values. So diha mahitabo ang formation of values. Our values are formed by our observation, our values are formed by our listening, our values are formed by our humility. Okay? Because if you are not able to identify clearly the sources of your moral wisdom, and I think that is happening to our young people and even namong mga tiguang na, maminaw lang ta bisag kinsa o bisag asa. And so, ang value nga atong ma-form, ang conscience nga atong ma-develop, most likely mahimong erroneous conscience because we don't educate our values according to these very important sources of moral wisdom. Mao mitoy akong gikaguluhan usahay karon sa atong electoral experience kay usahay asa man maminaw ang mga batan-on. Kinsa may influences sa ilang formation of values. TikTok, fake news, unverified data coming from social media. Unya, og mutingog ang mga obispo, immediately, dili paminahon. Kay kuno colored, kuno biased. Mao na nga, para nako, ang actually kining atong gihimong forum, I think this is our contribution to the formation of values, which will lead to the formation of right conscience.
Mo nang akong appeal kanunay sa tanang tao, dili lang sa mga kabataan, mao nga kanang let us keep an open and humble mind. Kana bang we don't close ourselves to the voices of those who are very important in the formation of our values. So panlitan ako, di lang ko musulti no kung isa akong ganahan nga kandidato kay nalabay circular gipalibot si Bishop nga you cannot express your preferences even in social media no. So ako na ko'y ganahan nga kandidato pero wa man ko mohunong og paminaw. Wa ko mohunong og paminaw sa gipangsulti sa ubang kandidato kay they may be saying something which will appeal to my personal values. Kay once nga mopili ta nya this time nakapili na ta nya musira na ta, muundang na ang atong education of conscience. And there is a high risk that we will develop an erroneous conscience. So monay akong ikasulti mahitungod sa formation of conscience. Kanang informed conscience, that is a conscience that is going through constantly education and listening in humility and trying to learn so that we can really understand the issues and we will know the candidates to vote for on the basis of the values that they hold, which reflect my own personal values. So tanaw nako, kanang formation of values is an ongoing experience. Yeah. And it is important that when we form our values, we listen to the helpful sources of wisdom. Not just from anything and from anyone, because we might end up imbibing the wrong values and forming the erroneous conscience. I would like to agree with you with that, Father, no? That is, information is very important nowadays, especially in the formation of public opinion, and especially this time, no, disinformation and misinformation are prevalent. My follow-up question regarding those, Father, with the informed conscience also in the part, is it morally bad for a person to refuse to listen and to learn with the truth, especially? Very good question, Ernest, no? Kay mubalik ta sa atong duha ka basic tenets nga gitudlo sa simbahan. Number one is follow your conscience. Always follow your conscience. Even if at some point it can be proven nga erroneous ang imong conscience, ingon ang simbahan, follow it. Because there's no other way nga maka-assert ka nga kanang gawasnon ka, di ba? Nga libre ka nga mopili. It's only in the following of your conscience. Pero equally important, ang ikaduha nga tenet, katong giingon nga, okay, follow your conscience, but educate your conscience. In other words, I think we will be held morally responsible for the kind of conscience that we have developed. So mayon ka nga, follow your conscience mga Father, so pili ko sa akong gusto. Okay, the other question is, giunsa man nimo pagpurma ang imong konsensya, nga nihatod nimo sa maong pagpili. I think God will hold you accountable for the kind of conscience that you have formed. Wow. No, so, in short, Father, okay, we have discussed the informed conscience. So what is the implication of this informed conscience in the electoral process that we are in right now? Exactly as I was saying earlier, nga, umingkag informed conscience in the context of the elections. I think ang implikasyon na mao nga, una, if you want to choose from conscience, you try to identify unsay imong mga values as a person. And then, having identified your values as a person, look at the list of candidates and get to know them. And try to find out who among them reflects your own set of values. And then you can choose from that. Maybe, makaingon ka atubangan sa Ginoo, Lord, I am exercising my conscience, not the super ego of hundreds or millions of people around me. Okay. You know, Monsignor, no, usually people would actually misinterpret the involvement of the church, especially this election period. Ang kung karong pangutana is, unsa day role karon sa simbahan aron kita makabaton og informed conscience? Very good question, Ernest. No? For the longest time, ang papel sa simbahan, nagyud diha sa area of formation of conscience.
Di ba? Nagtudlo man tag values, Christian and Catholic values. Mo man atong gitudlo. And along the way, apil ana ang tudlo sa mga tao unsaon pagpili og insakto. In so many gatherings of people for voters education, mo man nagitudlo unsa may mga kalagdaan sa pagpili og maayong kandidato. I think the role of the church is found primarily in that regard, in helping young people recognize their values and looking at these candidates and asking kung reflect ba sila sa values nga atong gunitan. I think naagyo diha ang papel sa simbahan. Now, in some places nag-endorse gyud ang simbahan og kandidato. Sa ilang discernment, they felt nga it is high time to help people decide by endorsing a specific candidate. In the diocese, as I mentioned, the bishop has issued a circular coming from our meeting saying, ang atong diocese, we will be, the clergy in particular, we will be non-partisan, but not neutral. And ang ipasabot lang ana nga dili ta mo endorso o kandidato, pero magpadayon tagtudlo unsay insakto ug unsay dili. Magpadayon ta sa tong buhat sa paghulma sa konsensya sa mga tao, pinaagi sa pagsulti ug unsay angay nga mga values nga atong huptan ug atong makit-an sa atong mga kandidato. So that ako personally, this is my opinion, I think we should stick to that primary role in the formation of conscience and allow our people to make their choice from their conscience. So we form their conscience and then allow them to exercise their conscience. Akong kahadlukan magud ang endorsement is basig mahimong super ego ang endorsement sa simbahan. Kanang mabutar na lang ang mga tao dili tungod kay nakakita sila sa values nga gi-resonate sa usa ka kandidato. Kung dili tungod kay giingon ni Father, super ego na pud na. Kay dili naman na imo ha. Ang iyahan naman ang imong gi-adapt lang para sa imong kaugalingon without a personal deliberation of your own set of values. So, in short, ang papel sa simbahan, I think, mo po ni gisulti ni Pope Benedict XVI, ni Joseph Ratzinger, a very respected theologian in the contemporary Catholic Church. Mingon siya, the role of the church is really in trying to form the conscience of people. Our role is trying to help people understand their values and to live according to those values. Kanang pag-usob sa katilingban, kanang mga buhat sa actual nga pagpadagan sa gobyerno, ato nang ihatag sa mga laygo. Ang trabaho sa clergy is the formation of conscience, which is not easy because you don't see immediate results. Sometimes you get tired. Na ibang mga pare mingon nga sus pila naman ta katuig nga voters education. Mura nagpamaulan na imong ang papangig og sinulti, ayaw dawat o kwarta, unya inig actual na mudawat man gihapon, so it becomes very frustrating. But that is where we are. That is what we are supposed to do as clergy, as hierarchy in the church. We let the lay people run the government. We let the lay people do the actual partisan politics. Our role is to help them understand what values are reflective of the gospel values and how should we choose candidates on the basis of those values. Okay. Based sa atong mga discussion earlier, no, Monsignor, and of course, nothing against someone, no, for those people who have mentioned this. Natay mga nadunggan nga, or of course, I think we hear this a lot. Kanang muingon nga, dawata ang kwarta, apan butar bahin sa kanang pinasikat sa imong konsensya. Is it a good practice still of conscience, Father? Okay. Tinuod, it's a moral dilemma sometimes. Given our situation nga lisod ang kinabuhi, given our situation nga ang uban wala halos paigo nga income alang sa ilahang personal nga panginahanglan kada adlaw. So there's really a temptation to accept money, no, to receive money and be influenced in the way we vote because of the money. Pero
bisan pag mo insist ka nga dawata lang ang kwarta niya, sunda ang imong konsensya. Again, I'd like to raise the question, what kind of conscience have you formed when you are willing to compromise the sanctity and the integrity of your choice because of the need for money? So ako personally, well, probably some ecclesiastical figures have said otherwise, pero ako, personally, I think it is being very inconsistent. That you receive money and then you say, I follow my conscience. I still think that it is morally questionable. Nga naman, tungod kay ang pagdawat og kwarta god, that is contributing to our systemic problem. What is the systemic problem? The problem of corruption. Once nga mo dawat kag kwarta, that means tabang ka sa sistema nga bawion ang maong kwarta kung sila na'y maglingkod sa posisyon sa gobyerno. And it creates a cycle of corruption. Nga naman, bawion nila ilang gasto, unya pasubrahan o gamay, kay mao ni po'y ipalit sa sunod eleksyon. Unsaon man nimo pag-expect o honest and transparent governance nga kinahanglan man mamawi ang mga naghatag og kwarta in the first place. So, kung sige tag yango sa kamaot sa atong kahimtang ekonomikanhon o politikanhon, pero nagdawat tag kwarta, we are not really part of the solution. We have already become a part of the problem. So ako, as a personal opinion, I find it morally inconsistent if you say, I take the money, but I vote according to my conscience. All right. And of course, I think this will be somewhat like the last question for today. You know what, Father? A lot of people look on the government as something is dirty. No? And of course, kanang usahay ma-discourage ta mo participate, especially this coming election. I think some of the people will still remain not to cast their vote this coming election. What is your advice, no, to the voters karon, especially sa mga kabatan-una nato karon, Monsignor? In the first place, we have to accept that the right to vote is a very important exercise of your freedom as a citizen and as a Christian. Usahay di wa ta kasabot sa kasaysayan kung giunsa nila pagpaningkamot nga makakuha ta ng maong kagawasan. So para nako usik kaayo nga dili nato gamiton. Usahay we are tempted to think nga unsa man gud akong buto usa ra man kabuok, it will not make a difference. Pero sa pagkatinuod, ang mga dagkong kausaban magsugod yun na og ginagmay nga mga kontribusyon sa katawhan. So if we are cynical, di ta mo apil tungod kay way kausaban, wala gyud tay ma-expect nga kausaban inigabot sa panahon. Pero kung if we operate on the perspective nga kanang liso bitaw, nga mutanom lang ko sa akong liso. Nya kanus asya mo bunga naana sa mga kamot sa Ginoo. But someone has to plant the seeds of change. And your exercise of your right to vote is a way of planting the seeds of reform. Kung wala tay buhaton, may tungod ana, we just leave murag destiny to guide us, then I think it is a great remiss of our duty as Christians nga mohatag ta og mitsa sa kausaban diya sa atong katilingban. Kay kung walay mo sugod, walay mo padayon, walay mamunga. So, don't think nga gamay ang imong boto, ikaw ra usa. Think of Noah in the Old Testament. Everybody was probably laughing at him. Unsa kuning gibuhat aning tiguanga, gagahimog arka, wa may uwan din he. Unsa koy nasod aning hunahunaa aning tiguanga nga naghagog-hagog himog arka. Nya naman ta sa Carmen, di man mabot ning dagat din he. Okay? Everybody was probably laughing at him. But no one knew that he was doing the right thing. One small step at a time. And so he persisted. And we know the rest of the story. He was made an instrument of salvation by God. So ingana tingali ang mentality nga akong ika-suggest labi na sa atong mga batanon, no, nga I think the greatest temptation of our time is to be cynical, to do nothing because we feel that we are insignificant. Pero atong hinumduman nga
ang dagkong mga kausaban nagsugod yod sa lihok sa ginagmay nga mga tao. Unya, di gyud ta muundang og tanom sa liso sa kausaban ug atong butang sa mga kamot sa Ginoo kung kanus-an ni siya mamunga. Mao ni akong baruganan ana Ernest. No? Thank you so much, Monsignor. No? And of course, thank you so much sa ato ang mga listeners or mga viewers karon nato online. Daghan kayo kung mga nakatunan karon, Monsignor, no? Especially for the last question and the last answer that you have thrown onto us. No? That is, small is very powerful. And even if you are just alone, no? When we collect it all together, of course, it becomes so much, no? It becomes so much powerful that we can create or we can cast somewhat like change. No? So once again, thank you so much, Monsignor, and thank you so much for giving us your time, for having us, for imparting us your learnings. Let's give him a round of applause, guys. Sa ginaingon pa ni Albert Einstein, never do against your conscience even if the state demands it. Tuod man usa ka mahinungdanon og makabuluhanong buluhaton ang pagbotar ni ining umaabot nga eleksyon. I hope we have learned a lot from Monsignor Parilla, and I hope we never fail to cast our vote with conscience. Maayong adlaw kanatong tanan. Sa makausap pa, welcome ning atong online forum, ang Choosing Life. Sa nakalabahing ikaduhang hugna ning atong tulumanon uban ni Monsignor Harold Parilla, atong nakatunan ang kabahin sa konsyensya o conscience, nga mao ang pinakasentro nga luna sa atong pagkatao, kung diin atong mahimamat ang Ginoo. Kini siya lahi sa terminolohiya sa psychology kaginganlan og superego. Gitagaan og dakong gibugaton ni Monsignor Harold nga gikinahanglan nga kining atong konsyensya, atong hulmaon pinaagi sa pagbaton sa mga right values and principles. Aron sa tinuray gayud, atong mahimamat og mabati ang kabubuton sa Ginoo diha sa atong kahiladman. Gikinahanglan nato ang giya gikan sa Dios uban sa atong lunsay nga paningkamot aron mahulma kini sa paagi nga musangpot sa pagpili sa kinabuhi alang sa kayuhan sa tanan. Karon atong pagahimuon ang ikatulong hugna nining atong tulumanon, diin kini magpunting sa mga nagkalain-laing posisyon sa gobyerno nga atong pagabutangan og opisyal sa umaabot nga piniliay. Atong tukiun og maayo ang katakos o qualifications sa buot magpapili kung haong bagyod siya sa maong posisyon sumala sa nakapatik sa atong batakang balaod. Aron kita magiyahan nining maong buluhaton, dako kaayo natong garbo ug pasalamat nga atong ikauban karon ang former DILG director ning atong lalawigan sa Bohol o Negros Oriental ug at present the DILG Director sa Mandawi City, Cebu, ug usa ka bul-anon, si Director John Joan A. Mende. Siya pagahinabion sa duha nato ka mga tinun-an sa Holy Name University nga sila si Victoria ug Ernest. Ug karon, ania ang ikatulong hugna ning atong tulumanon nga atong giuluhan og Voting Right, Choosing the Right Leaders, a dialogue with Director John Joan A. Mende. Maing buntag ka natong tanan, ania kita karon sa usa ka importanteng diskusyon nga magaauhag sa katawhan, ilabi na sa kalambuan sa atong mga kabatanunan para sumaabot nga piniliay. Sa unang kabahin sa ato ang Voters Education Series, naghisgot kita og what is the importance of voting as it is considered to be sacred. Ug kauban nato ani si Bishop Abet Uy and si Father Ado.
Sa niaging episode usab, naghisgot kita sa voting right, upholding the truth with Monsignor Harold Parilla. And so for today's episode, we will be exploring on the structure of the government, especially with the duties and responsibilities sa ato ang executive and legislative branches, sa ato ang local and national level. Without further ado, let us venture on a journey towards the realm of politics. Together with us is the DILG City Director of the City of Mandaue, no other than Sir John Mende. Hi, good morning, Sir John. Hello po. May buntag. Hi, we are the students from Holy University. I am Victoria, and together with me is Ernest. And Morning, sir. it is truly an honor to have you here, sir, bisan pag-hectic kayo schedule. Thank you so much, sir. It's my privilege, no? Thank you also for Holy Name University for inviting me here. Sige, sir. So we will gonna start the questioning na, sir. Ha? Magsugod na tayo sa first question na to. Okay, ready na ka, sir? Okay. So kanunay namong madunggan ang pulong nga gobyerno or government sama sa local or national government. Makadungog pud mi og pulong nga panggobyerno or governance sama sa transparent or accountable governance. Unsa man gid ay ang buot ipasabot sa pulong nga government o governance? Victoria, when we say government, we refer to the institutions that have the mandate of governing. We refer to the national government and the local government, these agencies for governing. So, mo ang mga institutions. First, ang national government in contrast to local government units. There are several types of local government units. We have autonomous regions, maoni ang BARM sa pagkakaroon. We only have one autonomous region. And we also have the provinces, the cities and municipalities, and the barangays being the lowest political unit. So, in contrast, governance refers to the whole process of making decisions, implementing these decisions, monitoring such decisions that they get to be implemented, and also holding accountable those dunay tahas sa panggobyerno. So when the contrast there is that government refers to the mechanisms of governing, but governance refer to the process of governing. So say for instance, lapad kayo ang governance. It involves a lot of dynamics. Gingon ako ganina, sugod ta sa planning, sa budgeting, ang fiscal management, ang pag-implementar sa atong mga plano through programs, projects, and activities, na aputay in dynamics of governance, ang pag-mobilize sa atong community. These are the aspects of governance. And you mentioned sa imong question ganina, some principles of good governance, chief of which would be accountability. The responsibility of having to account those who have the mandate, to hold accountable those who have the mandate to govern. Ang atong mga opisyales, manubag sila sa ilang mga desisyon on how they have implemented those decisions. So that's one. Second would be transparency. Ang pagkaklaro, pagkadayag, nga ang gobyerno maghatag sa saktong impormasyon sa iyang constituency. So that's transparency. Katulo would be responsiveness. What we mean by governance being responsive is that mutubag siya sa sakto nga panginahanglan sa iyang katawhan. Ang iyang mga plano, igo ug nakatubag sa mga needs of the constituency. Siguro other principles po is kining gitawag na mo sa DILG, we promote the participation of people in governance. So there are several venues of participation nga makita nato sa atong local government code. Ang representatives sa atong planning councils, mga pamaakaron pod among gipaningkamutan kaning nga dunay ma-plaster, ma-institutionalized ang project monitoring, which is participated by civil society also.
So we mean good governance when people participates in government. I think that is the value of kanang distinguishing government and governance, no? Kay governance as a whole should not be left alone to our elected officials, no? Kanang naa naglingkod sa government. Kay daghan man tag mga venues of participation sa governance. So that's our responsibility also as part of the constituency. So I think very useful ang question of determining or distinguishing government and governance. All right. Thank you for that clarification and pag-emphasize mo, sir, no, sa structure or the mechanism and the processes with regards to the government and the governance. And I would like to go past the structure itself, the mechanism that you've mentioned earlier. Kung atong mabasa sa atong Batakang Balaod or Philippine Constitution, doon na tayo nakabutang dito nga naatay tulo ka branches of government, executive, legislative o judiciary. Unsa day mga tahas aning matag usa ka branch, sir, og how does one differ from the other? Yes, we start off with the legislative branch, no? Mao ni ang gitahasan sa pagpanday sa mga polisiya o mga balaod nun. The legislative power is within, no? Mao na purview of the legislative department. The executive department, on the other hand, is tasked to execute these policies and laws. And siguro sa judiciary, mao ni ang ang role sa judiciary is to interpret the law, no? Whenever there are controversies, actual controversies sa mga balaod ug ang pag-implementar niini. So mao ni ang basic nga roles sa atong three branches of government. And by the way, I forgot, no? Ang main purpose of governance is naklaro sa atong constitution, the promotion of katong giingon ni Monsignor ni Bishop Abet nga the promotion of common good. Now this finds resonance also sa atong local government code sa section 16 kanang gitawag og General Welfare Clause. So the purpose of governance is for the promotion of the common good, the improvement of the quality of life of our people. I would like to follow up lang, sir, no, with regards to the branches, no. What does it mean with these three branches to being separate and sovereign yet interdependent? Yes, mo ni gitawag og the principle of co-equal ang three branches of government. No one is above the other. And although because they have different roles to fill in governance. As I said, mao tong tulo ka specific roles sa each department. When you say interdependent, because the complexity of governance demands, no, that these three branches of government coordinates. So mo gitawag interdependent. However, naputay principle no nga gituyo ni because they are the checks and balances of government. So the president, being the chief executive, no, can be held accountable through sa Congress. Ang bisan ng atong mga judiciary pod, no, can be held accountable through Congress. So this is how they work, no, interdependently. Daghang salamat ato, sir, no, sa imong pagpaklaro nga ang tulo gid ka branches is equal, no, kay sagad man gud natong mahibaluan nga ug mingon tag ang presidente labaw gid siya sa other branches, no, or legislative and judiciary to be specific. Ug usa ka na sa mga katuyuan niining ato ang voters education nga mapaklaro and to let them understand that we do not only choose leaders who do not know how to run the government or how the government works. So karon ang akong sunod nga pangutana, unsa ba gyud di ay aron kami makahibalo unsa ba gyud di ay ang mga mandato nga gihatag sa atong balaod or sa atong constitution ning atong mga opisyal nga atong pagapilion karong eleksyon ug unsa man ang mga kwalifikasyon or mga abilidad nga gikinahanglan aron matuman nila ang ilang mga mandato. Magsugod ta, sir, sa executive. Like I said, the executive branch
is tasked to execute the policies and laws as formulated by the legislative branch. No? So this execution of plans and programs for the, again, promotion of the general welfare sa atong constituency. So it comes with services and programs. Na. Mo na main task of the executive department or the president or ang local chief executives nato, ang governor, ang mayor, ug ang punong barangay. No? Ang legislative branch, like I said, they are tasked to craft the laws, make policies in governance. Chief gani usa no ang paghimo sa atong budget. Let's take the budget as a policy instrument, no. Although this is where the interdependence moabot, no, lies asa man. Ang proposal or ang initiative comes from the executive department. Ang paghimo, pagpanday sa mga programa o ang pagpanday sa budget. But kinsa man ang mo-authorize sa maong budget, it's the legislative department. That's where the interdependency comes. No? So, maka-impluensya. Sakto ka, no? Maka-impluensya tinuod ang chief executive sa atong legislative nga body. Kay kung sa may iyang gi-propose, kung it would find resonance pod sa atong legislative body. So, bisag mga balaod, no? Kung na ako'y priority nga balaod, I could lobby ito Congress or to the Sanggunian para mapasa ang maong balaod. So that's where the numbers kanang is very important kung you have so many allies in the legislative department. Part man na sa dynamics ang agenda building. Pwede mag-create og agenda ang executive branch, pwede po mag-create og agenda ang development agenda ang legislative branch. And somehow they need to talk, no? They need to dialogue. What development agenda would be responsive to the needs of the people. With regards to the qualifications, sir, like for instance, if I am to vote the president, unsa day angay nga mga abilidad nga dapat naa ang atong presidente? Ernest, if you go to the Constitution, very minimal, no? Very minimal ang qualification, able to read and write, and is just a certain age requirement kung presidente ka, kung senador ka, no? So, very minimal. Ngano man na, gituyo na kay para maulagi sa dunay opportunity tanan, no? In a democratic society, dunay opportunity tanan to lead. So, that's how it works. But as to qualifications, no? I do not intend to be cliche about this, but I go to our kanang itawag na mo og department branding, no? Sa DILG. No? We have this department brand that DILG is una, matino, mahusay, at maaasahan. So kining tulo, I think bisag asa nga branches in government, no? And even in civil service, dapat kining tulo ka qualities makita nato sa ato mga public servants. By una, matino, you can see the kanang ni hierarchy. Giuna gyud ang matino. At matarong, no? Masunuron, observing the rule of law, pag-observe sa mga basic human rights, ang atong mga opisyalis kinahanglan dunay integridad or integrity. By integrity we mean whatever we hold sa atong pagtuo, our beliefs, our vision should find resonance sa atong actions. No? Ang gitawag na to walking the talk. So I think that cuts across kaning the branches of government. The second is kining gitawag na to mahusay, has the skills, the knowledge, no, sa pag-perform sa iyang duties and responsibilities. No. Kanang dunay kaalam. And I think no, ang ikatulo would be maaasahan. Ang pagka-dependable. No. We know what to expect. No. Kampantita nga consistent ang atong mga
opisyales or leaders. Nay buzzword karon, buzzword nga ang atong kalibutan is characterized as VUCA, na bang volatile, uncertain, complex, and ambiguous. No? I think our experience karon of pandemic, nga gi-audit, that's a characteristic of a VUCA world. No? Ang quality nga gipangita nato karon sa atong mga leaders and officials would be someone who can navigate through these uncertainties. So aron mo gina aron kampante ang katawhan kung asa ta dadon sa atong mga leaders. Salamat ato sir no kay nindot gyud siya nga imong naklaro nga aside sa gihatag sa constitution nga mga requirements or qualifications sa ka-opisyal nga pwede siyang mudagan, aduna po tagingon nga matino, mahusay at maasahan, which I think is one of the good basis for us to choose a leader. Kay usahay man gud dali ra kayo ta mailad sa mga ngindot nga butang ba, or like sa for instance sa mga advertisement no, or sa mga sa panadiha kanang mga tarpaulin sa gawas. And I thank you that for giving us that enlightenment at that particular part no, especially with the skills that actually we need for a particular leader to have in running a government. In choosing mga good candidates no, or in choosing our leaders ba, siguro years back ang atong murag kanang inclination is we tend to look at the personality of the candidate. Unya mingon sila ay mo tan-aw kay that's personality politics. You look at the platform. Pero we could not discount that we no, human as we are, as people, as the electorate, mo tan-aw magyud ta unsang klase nga tao ang atong mga lideres. So I think it still holds no kanang mga personal character sa atong mga leaders. But the second hisgutana na is tinuod pud tong dapat naay plataporma, platform of governance. Unsa may plano. Ang problema lang nga ako nakita nga naay kakwangan is that walay mechanism of holding our leaders that they will be true to the platform nga ilang gisaad sa during the elections. I see nga there's a fertile ground for reform sa atong unsa may akong gitan-aw nga mekanismo ana amta ang kanang formation of true political parties no? So siguro sa mga kamo mga batanon I would no again perhaps encourage you to explore no the formation of true organizations, political organizations. Kay murag mo na ito na sinati karon nga nagkabuak-buak ang mga partido, mobalhin og laing partido. No? So naay mga proposals in reforming the political party system. Kanang dapat ma-punish ang there's a kuano kana ba ang accountable ang mga party members kung mobalhin siya, di siya makadagan sa sunod nga election kung mobalhin siya og laing party. No? Mga ingon nga reforms nga atong gusto makita. Para lagi kay we need a mechanism nga true to what is being promised nga gipagsikaran sa ideolohiya or sa principles of the party itself. Thank you, sir. How about you, Vic? Ako would definitely agree with the idea of sir of reforming that certain that kind of provision jud sir. Tinuod jud na sir nga naa jud mga panahon nga ting election na ta panguyaban ba? Panguyaban man gud tanig election kay as what as Bishop says, equal gyud tanig election bisan pag publika dato ka usa ra gyud imong botar. So equal gyud ta namo nang panguyaban ta nalang tanan. But I would definitely support the idea that was explained to us by Sir John Mende. So, lain na po ni nga pangutana, Sir Bakay. Naman po'y naghisgot ba nga, dili lang executive, legislative, naman po tayo laing-laing sector sa ato ang government. Unsa man po ni sila, Sir John? I think what you mean is the sectors of governance. Those fields of governance. Unsa may mga areas of governance. Para to emphasize siguro, no, dili sayon ang magdumala. So daay mga areas nga angay idumala. So I think there are basic areas. We will determine ang kanang gitawag nato social sector. Sa social sector of governance dinhi na fall no ang promotion of peace and order,
ang provision of health services, education, so other social welfare nga services. Mao ni ang usa ka tan-awon kay ang tahas sa panggobyerno kay ang paghatag man sa mga batakang serbisyo sa iyang katawhan, no? Basic services. As an political, bureaucratic organization, maunay usa sa mga tahas sa government to give the services. The second siguro nga sector of governance rather is ang kanang na economic sector. Ani ang paugmad sa ekonomiya. So naani makita na to ang mga primary drivers, secondary drivers of economy. So sa man agrikultura, the fisheries, industries, and so on. Ang ikatulo would be ang gitawag na to environmental sector. We could not continue developing ato lang ihiklin ang the cost of environment, no? Kay ako motuogan ko nga dapat ang environment usa sa mga stakeholders, dili lang kay kita mga tao, civil society and government in governance, dili lang kay kita lang, no, ang stakeholders in governance, kundi even in the environment, bisag dili siya tao, dili siya, but an entity nga dunay cost or dunay stake in how we develop. So environmental sector. Ani nakita na to mga programa on solid waste management, ang atong how we manage our coastal resources, our forest land, no? That's what we call environmental services or sector. Ang ikaupat would be a cutting across nga sektor, kanang gitawag og infrastructure. Why would I say cutting across? Because infrastructure development supports adto sa social, like the pag-construct og buildings for schools. So mo support siya sa social sector, particularly in education. Ang roads, no, road development, ang telecommunications, basically dito siya dako nga mo suporta sa economic sector. Ang atong mga public buildings also, ang mga government buildings, no, these things encompass kanang gitawag na to infrastructure sector. And the last would be kanang gitawag og administrative sector or institutional sector. Mauni ang murabag og sa organization pa, the internal part of the organization of government. Dinhi nalangkob tong other dynamics, no, ang pagpaplano nga dapat participatory, apil ang katawhan, na konsulta, no? Apil sila sa pagbuhat sa plano. Kaduha, siguro kining fiscal management, ang pag-budget, ang paghimo sa budget, and making government transaction transparent, and kining free-flowing ang information. Dapat ang gobyerno, no, na i-call karon nga dili lang kay unta ang katawhan mo demand nga mohatag og impormasyon ang gobyerno, kundi ang gobyerno mismo sa iyang the way government does things should be open na dayon ang maong impormasyon for paggamit sa atong katawhan. I would like to add a follow-up question with regards to the information, sir, that it should not only that the stakeholders or ang mga tao ang mo-demand, but also the government would have actually the role to relay the information. Do we have something, or do we have laws, policies actually existing but has not been implemented perfectly or appropriately with regards to information dissemination coming from the perspective of the local government unit? So bale, unsa man kining aduna ba tay mga balaod aron pud ma-aware ang ato ang mga voters, no, ato mga katawhan nga aduna tay basihan dili lang kita mo demand but also that ang gobyerno mohatag sa insaktong impormasyon. Yes, let's put ourselves now in the context of local government units. Natay basic policy sa atong nasod, the freedom of information, that all government documents are open to the public. Although there are exceptions, may mga exceptions, and there are processes. Dapat mo request ka, magpaila ka, o mo state ka sa imong purpose, unsay imong gamiton sa maong informasyon.
There are other advocates of the freedom of information nga dili na unta ingon ana, no, but sa pagkakaron that's how it's being done, no? You request, you state your purpose and so on. Ang sa DILG pod nangampanya pod mi kanang gitawag lagi og full disclosure policy. So ang mga local government units amo na silang ipang monitor nga iplastar yun nila tong 14 ka document, public documents gikan sa annual budget, giun sa paggamit ang 20% development fund, giun sa paggamit ang DRRM fund. These documents, mga financial documents, iplastar ni adto sa 3 conspicuous places in the local government unit. Nya naapo na siya website wherein adto na to ibutang ang atong mga documents. Medyo dili pa ingon ka hingpit na apay mga kakwangan kay usahay available tuod ang mga dokumento, but kitang mga katawhan dili kayo ta ingon nga kahibaw unsaon paggamit ug unsaon pagtan-aw niini. So I think ang sumpay ug ang tandi unta ana is that we capacitate our people on how to look at the budget, no? So ingon ana ang atong sa transparency nga mechanisms nga atong ipadagan sa local government units. Actually, sir, first time na ako nadunggan nga naaday po yung website as a platform for disclosing information coming from the government. Is it required, sir? Nga ang matag LGU adunay website? Gi-encourage ang dunay website, kaugaling yung website, no? But ang kanang gitawag na kog full disclosure policy nga website that is being managed by the department itself. So all local government units mo submit dito sa maong website, sa maong portal. Thank you kayo, sir, no, nga imong gipaklaro gid na mo karon nga adunay mga areas of governance unya ay ambot lang kung ug ako for instance dito siguro sa mga lugar o sa mga barangay kasagaran lang na akong madunggan no nga common projects sa mga area siguro is onto roads or more onto infrastructure. We seldom see environmental projects, we seldom see healthcare, education, etc. Unya, klaro to, nga dili lang gyud siya for infrastructure lang ang umuhis ko ta governance. Thank you, Ana, sir. Unya karon ang ikaduha, ang sunod akong pangutana is base sa imong mga discussion with regards to the tahas, mga mandates sa itong mga opisyal nga ilang pagkuptan o sa mga kwalifikasyon nga angay po natong pagabantayan o atong himong basehan. Unsa may imong ikadugang tambag nga mo or additional na mo nga timan-an aron kami makapili sa saktong opisyal karong umaabot nga eleksyon. I was hoping no nga as part of this dialogue you would be giving that nga unsay angay ninyong gustong makita sa inyong mga local officials or sa atong mga elected officials. Balik gyapon ko sa the 3 qualities nga akong gingon ganina. The quality of being matino, mahusay, at maasahan. And ang gitan-aw nato karon, no, I'm as sa Department of Interior and Local Government, kanang mga elected local officials nga maka-harness bitaw sa gitawag og namagoy twofold nature of powers ang usa ka local government unit. Kining governmental power o kining gitawag og proprietary power, no? Nangita ta og mga klase nato nga leader sa lokal nga maka-harness aning duha. Unsa man ni? Kining governmental powers is basic man nga being a part of the bureaucracy, ang atong local government units gitahasan sa national government nga maoy mo hatag sa mga batakang serbisyo sa usa ka geopolitical nga unit, no? Usa ka probinsya, usa ka lungsod. Mao na tahas sa kanang gitawag nato governmental powers kanang to protect our citizenry and to give the adequate service. Ang ikaduha is quite wala kayo ma-harness no kanang gitawag og proprietary or kanang corporate powers, the power to own property para to generate community wealth. Kana bang mo engage into business. The primary consideration is the market and profit, no? Makita na ito nga nagtawag na itong mga local enterprises.
local economic enterprises, ang pagpadagan sa usa ka merkado, ang pagpadagan sa usa ka waterworks system, no? Ang pag-create og other subsidiaries nga maka-generate og income and wealth sa community. So these two angay natong muna akong usa ka batayan no, kung doon na ba'y kwalipikado ba ang usa ka leader maka-harness siya sa duha ka powers in local government units. Yes, Vic. Tinodyo kay na sir no kay these past few days mo gud ang para nako bitaw kailangan jud masabtan sa mga tao especially nila those who are living in the provinces nga dili lang jud dapat mag-focus ra tagtaman sa ato ang national government. Dapat po tagaan po nato husto nga kanang sakto kayo nga murag pagtagad po ang atong local government kay sila man gyud ang first line in command kay sila man gyud pinakauna nato madulan kay lain sad mo ditso na ta di ba dayon sa national o mo nang kailangan jud nato pod ato pong susihon po ang atong mga local candidates nga dapat ingana pod ang naa nila dili kay ato ra na pangitaon tanan sa atong president kay unsaon man nato ang nindot nga lider sa ibabaw mismo ang ubos ang atong problema di ba. So I would definitely agree to that sir and we will definitely eyeing on the two jud nga powers nga yung mentioned earlier. Yes, truly. Ikaw Lee. Yes, bitaw no kay kasagaran maningil ta sa taas. No, without knowing pwede day po ta diri sa ubos. And actually, even though kanang with regards to the income in generating project yung mga mention ganina sir, pwede day gid siya sa itong mga local government units. Sige, sagad manggaling iingon nila nga wala kuno sila makuha nga budget. Although yeah, a massive budget would actually be needed in the development of local government units, but actually they do have the role no to have their own income generating projects. Actually, ang one of the principles nga gi-enshrine sa atong constitution is the promotion of local autonomy sa mga local government units, no. Nga mahimo siyang self-sustaining unta. There's a landmark case karon nga gipa-implementar na sa national government kanang gitawag natog Mandanas. Mandanas. Although ang mga services sa local government units dugay nang na-devolve, no. Kanang gitawag nato sa decentralization, pag-abot nato sa local government code, gihatagan na silang more powers. Medyo kulang-kulang lang yun o resources. So with the Mandanas ruling, miingon ang Supreme Court, it is not only the internal revenue allotment mo ihatag angay as share sa local government units, but also ang basis na karon would be national taxes na. So mudako na karon ang bahin sa local government units. However, lagi tungod sa atong pagka ever-changing, volatile, uncertain nga kalibutan, naabtan ta sa pandemya, no? So, ang basis karon that 2019 nga national tax, karon mo'y nahatag karon sa local government units. But, maka-expect yun nga mubo kayo sa 2020 when the pandemic came. So, mo na nga, again, ngita tag mga leaders nga maka-exercise sa proprietary powers para ma-maximize niya in the generation of local income and local resources. Truly, we need a leader who knows how to maximize such a small resources. Yun, tinuod, yun na nga. Dapat mangita dyan tag someone nga kabalo kayo mo manipulate. Kung saan niya pagpa-maximize dyan. Tinuod. Not manipulate in a bad way, di ba, Lee? Yeah, actually to manage the resources, how to maximize our very limited resources. Yes. Yun. All right? Okay. For our next question, sir, unsa man imong ikatambag sa mga botante, labi na kanamong mga kabatanunan, aron mapanigurado namo nga aduna joy maayong dagan sa panggobyerno sa ato ang nasod. Ang pangutana ikatambag kuno nila mga batanon. Murag na distinguish na gyud ang asa mga age range ba. Murag lisod-lisod na kay murag magtiniguang na kuani kintay. I think I would maghimo ko usa ka rejoinder sa panawagan ni Bishop Abet o ni Monsignor Harold no to go out and exercise your responsibility to vote. Di lang ko kay bawo no og tinuod pa na nga dako og kanang gitawag nato apathy sa maong exercise. Kay murag og basihan nato ang Facebook as a gauge kintahay of engagement sa coming nga elections. Murag banha kayo ang Facebook daghan nang manggiaway. But the ultimate kanang siguro indicator would be ang voters turnout no. So I'm hoping no nindot po tanawon ang demographics kung kinsa man tong nanggawas mong boto unsang idara.
So I will still join the panawagan nga pag exercise sa maong boto. Siguro part of the reason nga na ay apathy nga walay pakialam is kanang the frustration ba of having elected someone and then defeat ang atong expectations kay di mao ang gipangbuhat. Siguro may napay mas lawom nga rason na kay basig gatuo ta siguro kadaghanan nato nagtuo nga ang atong responsibilidad in governance is mahuman lang og maka drop na ka sa imong balota. Mao bitaw to nga very important to nga atong i-distinguish ang government sa governance kay again we would like to say nga we all have a stake in it, so we need to come out and participate in the processes of governance. Usa siguro pod ka rason nga kana bang di naganahan mamutar kay wa gyud daog-daog ang ilang gibutaran. Dili man gud ni ingon nga kuan kana bang it's not a kanang zero sum game nga you win and you lose. Although in elections there are people who wins, there are people who loses also. Siguro atong hinumduman as magtotoo sa atong pagtuo that our God is also a historical God. God and the Holy Spirit works in our history. So siguro tinuod nang giingon nga kanang we deserve the kind of leaders that we elect considering our political maturity at this time, considering the milieu unsa may trends karong panahona, and unsay resulta sa election, I think we deserve the kind of leaders that we have. Pero dili na angay ikaguol or dili na angay ika-frustrate siguro kay nganuman kay naglihok man ang Espiritu Santo. Unya kita gitawag gihapon ta bisan og pilde ang atong gilabanan, gitawag gihapon ta to be the workers of the Spirit in pursuing our advocacies, in pursuing our reforms, para puhon we build the society that we dream. So I think mo na akong panawagan sa mga batanon, ayaw mo ka-discourage. Tino, Jud, and I would like to take this opportunity, Jud Ernest, nga manawagan Jud ko sa mga kabatanunan, nga gawas mo sa inyo, mamutar tang tanan, kay kani atuan na Jud ning panahon, di ba, Lee? Yes, diba? and of course, one thing what nga na-mention ni Sir ganina is that ang atong role isip mga voters does not end after we casted our vote. And especially na mulingkod na sila, ana pa hinuon nga time, mas ma-involve ta with regards to the promises that they've given unto us before they were elected. Uy, napadayo siya, Kaning democratization ba? Kana bang pagpahingpit sa atong mga venues of democracy or democratization process na to ba? Kana bang giingon na to, like say, kamo kay mga techie man mo, mga digital natives, I hope someday that the youth can explore the use of technology in making our elections freer, in making our planning and budgeting processes more accountable and more informative sa atong constituency. Kung mahimo pa lang tanang consultations mahoglag Mentimeter, why not? So I'm still looking for you sa inyong generation to explore technology to improve our democratic processes. Alright. So pohon siguro, Sir, kung si Victoria na ang pohon. Governor. Or anyway, daghan ang mga kabataonon karon nga napoy mga initiatives on how to maximize also technology, how to use the available resources that they have, especially that they cannot go outside, and they want to obtain information, relevant information that is of course credible, because that's very important for the formation of public opinion actually. Tino, Jud na, limo na importante, Jud, nga, mo tanaw, Jud, taan atong Voters Education Series. Kay, mo, Jud, ni, ang tumong, Jud, ang atong mga tinguha nga, mo help ta ginagmay. Bisa ginagmay lang good in town in our own little ways, in a sense na we make ourselves available po unta nga mo botar ni upcoming election. That's right, Vic. And of course, thank you so much, Sir. Atong hatagan si Sir og daghang palakpak. Ara. Thank you very much also, Yeah. Ernest and Victoria.
Daghan kayo tag mga nakatunan, mga napupo nga mga mensahe nga angay natong pagahinumduman, especially no sa struktura o proseso matud niining gobyerno o panggobyerno. And I hope no nga dili lang kita matintal sa unsay ngindot sa gawas or kung unsa lang ang atong makita kundi atong gamiton gyud ang atong mga nakuha nga impormasyon aron pagpili sa kung kinsa ang angayan nga opisyal nga may molingkod o magaserbisyo kanato karong maabot nga eleksyon. Maayong adlaw kanatong tanan. Sa makausap pa, welcome ning atong online forum, ang Choosing Life. Sa among mga suking tigpaminaw nga nagasunod ning atong tulumanon, ania na kita sa ikaapat o katapusang hugna ning atong webinar series. Isip pagbalik-tan-aw, sa unang hugna inubanan ni Bishop Abet Uy ug ni Father Ado Hubak, atong nahisgutan ang kabalaanon sa pagpili. Kay kini nga katungod, gasa gikan sa Dios. Gisundan kini sa atong pakikhinabi uban ni Monsignor Harold Parilla, din iyang gitagaan og dakong gibugaton ang maayong pag-umol ug paghulma sa atong konsyensya. Kay kini dako kaayo og kalambigitan diha sa atong katungod sa pagpili. Sa ikatulong hugna, atong nakauban si DILG Director John Mende, din iyang gituki ang kabahin sa gobyerno ug ang iyang responsibilidad para sa katawhan base sa atong batakang balaod. Ang gobyerno mamahimong usa ka instrumento sa pag-angkon sa kinabuhi ug kaayuhan alang sa tanan kung maayo nato pagkapili ang modala sa renda sa pangagamhanan diha sa piniliay. Niining ikaapat o katapusang hugna sa atong online forum, atong pagahisgutan ang demokrasya o ang iyang kalabutan diha sa atong Pilipinhong piniliay. Dako natong kalipay nga makauban nato karon ang usa ka batikan nga researcher, banggiitan nga professor ug may lapad nga kahibalo sa natad sa sistema sa gobyerno. Siya si Rosalinda G. Paredes, PhD, ug siya pagahinabion ila ni RJ og Victoria, mga tinun-an nato sa Holy Name University. Tungod sa gibugaton nining atong topic on democracy, ato kining tungaon sa duha ka bahin. Mga kahigalaan, ania ang unang bahin sa ikaupat nga hugna nining atong tulumanon nga atong giuluhan og Voting Right, Making Democracy Work with Rosalinda G. Paredes, PhD. Mayong gabi sa atong mga tipaminaw, nining atong online voters education webinar series. Gipasiugdahan sa Holy Name University ug sa Diocese of Tagbilaran. Ako usab nga mainitong pagtimbaya ug malinawon nga maayong gabi sa ako mga kauban diring mga estudyante si Vicky ug si Archie. Dugay na mo sa Holy Name? Hello, sa ba ma'am. inyong gipangkuhang kurso? Good evening, ma'am. Ako day si RJ, ma'am, og fourth year na pug ko no sa Holy Name University. Ikaupat na nakong tuig og hopefully graduating pod kami ni Vic Polsay may duha, ma'am. Ako sab ma'am, ako si Vicky. People call me Victoria. And ika na pong tuig na nako ni sa HNU ma'am. Kay since high school pa ma'am ko sa HNU, arang dugaya na jud kay nako ma'am. Mo loyalty awardee jud ka ana. Hinaot unta, partner. madunggan unta ni. Ako po 28 years sa Holy Name University before I filed for early retirement. I am presently engaged with the USAID for a new project that will be implemented in the city government of Tagbilaran. It is a governance project. So tukma pod sa ato ang pagahisgutan karong gabi. Sa dili pa ta mo sugod,
akong gustong i-dugtong-dugtong ang atong tema karong gabi sa miaging tulo ka episodes. Sa unang episode, mao ang Choosing Life. Ang tema nato overall is Choosing Life. Ang unang topic ni Bishop Abet Uy is voting right. Nagpahinumdom nato sa kasagrado sa pagbotar. Voting is a gift from God. Therefore, our vote is sacred. And the voting process is also sacred. Sa ikaduhang episode, gipahinumduman kita ni Monsignor Harold Parilla nga inigbutar nato, i-uphold nato ang kamatuoran, upholding the truth. Unya gitudluan ta nga kini ay truth makita nato sa atong conscience, nga ang conscience kinahanglan atong pirming edukahon ug informed conscience kay aron masaliga nato sa pagpangita sa kamatuoran. Ang ikatulong episode ni Director John Mende sa DILG naghisgot sa mga tulubagon ug mga buluhaton sa usa ka elected official from the national to the local government. So dili di ay basta-basta nga pilion lang nato sila, unya mulingkod lang sila didto, wala sila kahibalo sa ilang buluhaton. Ang atong batakang balaod nga ginganlan og Local Government Code of 1991 naghisgot sa mga katungdanan o mga tulubagon sa atong mga opisyales kung ma-elected na sila. Unya, kini maong mga katungdanan, kinahanglan ilang ibutang o isilsil sa ilang alimpatakan o ibutang sa ilang kasing-kasing aron makahatag sila sa tumang serbisyo sa mga katawhan nga ilang gisaad nga ilang silbihan. Mao na nga, kinahanglan dulok-tulo to ka murag general qualities of candidates that we should have in mind. Una, kanang matino, truthful, dunay integridad, nga kamao usab nga morespeto sa dignidad sa tao. Ikaduha, kanang mahusay, may kakayahan, may abilidad. Kay nakita biya nato daghan kaayo og mga tulubagon og mga buluhaton ang usa ka elected nga official. So doon na siya katakos, doon na siya skill set nga gikinahanglan ni ining maong mga buluhaton. Ug ang ikatulo kanang gihanlag maasahan, kanang credible. Nga kanang ang iyang gisaad iyag yung tumanon kay public service baya kini. So nindot to kaayo nga pahinumdom kanato ni Director John Mende. Kini akong topic nga akong hisgutan karon mao ang mura siya og mahimutang nga sumada total sa tulo ka mga topic. Para asa maning mo vote right ta, mag-uphold ta sa truth ug magtamod ta sa mga hiyas ug mga tulubagon ug mga katungdanan sa atong public officials. Kini tungod kay nag-contribute ni sa demokrasya nga gusto natong puy-an. If we want our society to be free, fair, just, and honest society. So, ang ako topic karong gabi, ang atong episode, mao ang democracy and making it work for all of us. Wow, thank you kayo Ma'am Linda. No, kay partner gi-connect gyud ni Ma'am Linda ang atong mga episodes from episode 1, episode 2 ug episode 3. Ug diha nakita gyud nato nga naa jud ay connection ang lain-laing episodes ug mas nagkainit ra gyud ang ato ang diskurso ning atong programa. Ug para sa atong mga viewers nga wala pa kita sa episode 1, episode 2 ug episode 3, ayaw mo kabalaka, ayaw mo pangluod. You can always visit the YouTube account of Holy Name University para makita ninyo ang katong mga niaging mga episodes. Also, you can also visit the official page of Holy Name University para dito ninyo matanaw ang mga previous episodes. Vic, na baka ikasulti? Karong gabi una, ma'am, excited kayo mi nga may kapaghinabi ni mo bahin sa demokrasya. Pero before ana, ma'am, before jud ana, unsa man jud tinod nga meaning sa word nga demokrasya, ma'am? Sa di pa na tubagon imo pangutana, Vic, ako lang pahimangnoan ang atong tipaminaw karon nga kini atong paghisgot-hisgot karong gabi ang atong pakighinabi kabahin sa demokrasya.
dili ni siya pareho og usa ka academic discussion sa classroom. Kamo mga political science students baya mo, no? So dili na siya. Ang ato lang nga atong sabton ang demokrasya aron atong ma-apply sa atong kinabuhi. Mapanindot nato ang atong katilingban ug kita tanan nga mga democratic people will pursue together the quality of life for everyone. Mao ra gina ang ato nga katuyuan. Okay, so atong tan-awon ang kahulugan sa demokrasya sa tulo ka pamaagi, no? Ang iyang dictionary meaning, unya ako usab nga i-quote ang explanation sa usa ka bangkiitan nga writer sa Amerika. Kay kibaman ta nga ang Amerika mao gyud ang usa sa mga founded democracies in the whole world karon, no? Nag-una gyud sila kaayo anang mga as a democratic society. Unya ang ikatulo kanang yano og simple lang nga panabot nga atong magamit mabaw nato sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So arita sa dictionary meaning sa democracy, no? So usa siya ka form of government nga ang authority anaa sa mga tao to deliberate and to discuss matters that will be to their own greater benefit. So mao na ang giingon sa ato nga diksyonaryo. Either ang mga tao sila mismo maoy magdiskusyon ug maghukom unsay maayo nila, ginganlan na sila direct democracy, or mupili sila sa ilahang mga representante nga mudala sa ilang tingog ngadto sa pangagamhanan aron ang ilahang mga panginahanglan mapanubag aron ang ilang kinabuhi maarang-arang og mahimong better, no? So mao na siya ang dictionary meaning. Ari na sa meaning ni Robert S. Katz. Usa ni siya ka manunulat, no? Professor nga daghan og mga libro nga na-publish on politics and elections. Miingon sila. Unya ako basahon. It is the rule by the people through their chosen representatives selected during an election. So mamaora pud siya sa dictionary meaning rule by the people, no? Or sa ilahang mga representatives nga gipili in an electoral process. So makita nato nga majority rule di ay ni siya, no? Unya ang gobyerno adunay otoridad. Ang mga tao nga nagdumala ni ini maong gobyerno adunay otoridad gikan sa mga tao kay gipili man sila sa mga tao. Kanang gingon bitapod nga vox populi vox dei. Ang tingog sa katawhan mao ang tingog sa Ginoo. So maminaw jud ta sa pulso og tingog sa katawhan mao na ang demokrasya. So ingon ni ana mura bag ma-empowered ang mga tao nga mag-apil-apil sa mga affairs nga adunay kalambigitan sa ilahang kabulahanan. Okay? So ang ikatulo is ang yano nga panabot sa democracy. Gusto ko nga gamito nato niini ang address ni Abraham Lincoln sa Gettysburg Address. Popular kaayo ni sa Civil War sa Amerika. Kuan ka ito kay mga Amerikano baya nakigira o nakigubat pod sa ilang kapwa Amerikano. So painful war to siya, no? Sa usa ka significant event sa November 19, 1863, naghimo og Gettysburg Address si Abraham Lincoln, mga kanhi presidente sa United States of America. Unya ako po siya i-quote kay nindot kaayo. That this nation under God shall have a new birth of freedom, and that government of the people, by the people, and for the people. So ato ni siyang hubaron tagsa-tagsa. Kay maon ni siya kasagaran mahukahuna-huna tag democracy, government of the people, for the people, and by the people. Pero kalingaw biya po na siyang i-murder ba? Maging binuangan sa mga tao nga of the people kuno of OFF. By the people, by BY. Di ba? And then for the people, full the people kuno, no? So di ta anang binuang kay di gyud na mao ang saktong demokrasya. Arita sa unsa gyud ang kahulugan sa mensahe ni Abraham Lincoln of the people. Ang paggamit sa word of pasabot ana nga kabahin ka, related ka, associated ka. So umingon ta government of the people. People is government. Government is people.
People belong to government. Amu ani, no? Aku aning government. So di gyud maingon nga pag humanag eleksyon, bahala na mong gobyerno diha kay wala na may apil ana. So sayop na nga panghuna-huna sa demokrasya. Ikaduha, by the people. Nga na mag-ingon matag by the people. Tanan nga mga pamalaod, tanan nga mga polisiya, tanan nga mga programa o mga plano, dapat siya himuon by the people. So involve, engage ang mga katawhan ani. Ang ikatulo, for the people. Mao ni nindot. Government is for the development of the people. Government is for the overall human development and general welfare of the people. Sa atua pa ma'am, ang democracy is about inclusivity, right? Yeah, that is a very in term today, Archie, no? Government, it should be inclusive. Everyone should be part of government. Everyone should be involved with government. Mao nga ni na og dita mag-apil-apil sa government, democracy is not working for us. No? So, mao na inikuman og pili sa atong mga opisyales sa panggobyerno, mao na nga naatay planning, apil ang katawhan ani. Unya i-implement ang mga plans, apil gihapon ang katawhan kay para man nila ang mga programa. Unya naatay i-monitor nato og ang ilang mga plano mitumong ba sa resulta nga gusto nila makabot. Apil pong mga tao ana. Unya i-evaluate. Unsaon man ni pag-evaluate? Ang tumong sa evaluation pagtanaw og effective ba or efficient ba ang ilahang pag-implementar sa maong mga plano. So mao na siya ang himuon for the people kay ang government is for the people. Sa akong pamalandong aning imuhang diskurso ma'am, mura siya di ay og sa lowest level no, mura siya PTA meeting sa mga parents sa atong eskwelahan, di ba? Kay atong gi-involve ang mga parents sa paghulga og mga plano og sa paghuman dayon sa activity na apod ang parents para mo assess ang sa mga plano. Di ba ginana ang buot pasabot aning atong murag pinaka basic nga model, di ba ma'am? Okay, consultative, participatory, engage, gyud tanan. Ato nang ipalam og dugang later when we go to the principles of democracy. At this point, I would just like to remind the two of you as well as our audience nga kung maghisgot tag democracy, duha ka actors ani ang atong tutukan. Una, kanaginganlan og state actors. Kini silang state actors is the ruling government, the governmental authorities who have been elected by a popular vote of the people and are tasked to undertake the functions and the responsibilities provided for in the laws. Unya tuon kay naghisgot man tag panggobyerno, ang atong hisgutan ani ang atong Local Government Code of 1991 and the Constitution of the Republic of the Philippines. So state na siya. Non-state is like you and me, no? We are individual private persons, pero we influence how our state actors should do their work. Pananglitan, election. Apil na ni nga kitang mga non-state actors mag-apil-apil sa pagpili kinsa ang atong gusto nga mo representar kanato. So every one of us who are not in the state or affiliated or attached to any governmental agency has the power to influence what these state actors should be doing. No? So mauna ang state o non-state. Kita tanan nga niaani ron naminaw mga state actors ta. Naay mga government workers sa local o sa national government, apil na sila nga mo deliver og services, mga state actors na sila. Kabahin og tipik sila sa government. Wow, that is indeed a more popular nga murag mo jud ni nasabdan sa kadaghanan mabag usa jud ang democracy, di ba RG? Yes, Vic. Pero ma'am, napug ko'y pangutanan na pod, no? How can we tell, ma'am, if democracy is working bagyod? Unsa maning demokrasya, ma'am? Naaba ni siya values, mga hiyas or characteristic nga angay po natong tanawon? That is a very interesting question, no? Kay
People might think democracy is only in the dictionary, is only in the textbook, but democracy really is part of life. It is a way of life so that we will know if it works or if it does not work. So how do we know if democracy works and it does not work? Naa siya'y mga values ug naa siya'y mga principles nga mao ni atong hisgutan karon. Unang value, freedom. Makaingon ta nga dunay demokrasya kung dunay kagawasan ang mga tao, kagawasan sa pagbutar. Ang opposite ani pugos, coercion, no? Kagawasan sa pag-istorya, kagawasan nga maghimo og asembleya, kagawasan nga magminyo, kagawasan og unsay piliun niya nga relihiyon niya. So we are a free country in a democracy. Okay? Mauna nga ang atong challenge ani niya, kaning unang value nga kagawasan or freedom is empower ang mga tao. Kaya may uban nga wala makahibaw nga usa din na kahiya sa demokrasya ang freedom. So, wala sila, kupo lang, unya sunod-sunudan lang, no? Like dam-driven cattle, matod pa sa usa ka poem. But that should not be. So, ang atong task, labi kamong mga batanon, no? Kamong sa HNU nga usa ka educational institution ug ang simbahan nga usa ka influential institution is to empower the people to assert their freedom. Ang ikaduha ka nag-ingon og justice, justisya. Giving one his due. Giving one what should be accorded to that person. Ani dapita atong istoryahan ang equality and equity. Kay mao ni mga two terms associated og justice, no? Ang equality angay tanan sa oportunidad, sa status, sa access nila, no, ug sa ilang rights. Okay? Angay. Ang equity hatagan nimo ang tao nga nararapat sa iyang estado ug sa iyang special nga panginahanglan. Nindot kaayo nga picture ani ni nga equity versus equality, no? Because ang equity naay nananaw og dula, dako kayong pinsa tong ilahang nakababag sa ilahang estado, sa ilahang posisyon. So, tungod kay pariho man sila mga adults, pari-pareho sila gitas-a, gipangtagaan sila og pariho nga gitason, gihabugon nga stool aron makakita sila sa pikas, sa likod sa pinsa, sa dula nga nahimo didto. Okay? Mao nay equality. Equal opportunities, equal right. Sila tanan hing tan-aw, nya tungod atong stool, pare-pareho man silang gitason, pareho sila og oportunidad nga makakita atong dula sa likod sa koral. Naari na pud ta sa usa ka sitwasyon. Naa may tigulang, naa may bata, yan apo'y teenager, gusto mo tanaw sa maong nga dula sa likod sa pinsa, no? Sa fence. Tagaan ba nimo silang parehong kitason nga stool? Ang bata, di jud kakita. So tagaan na to ang bata og habog-habog nga stool aron makakita siya kay mubo man siya. Tagaan na to ang tigulang siguro og hawidanan, no? Kanang hawidanan bitaw kay unya og inigtindog uroy niya didto, matakil po uroy siya, matumba siya, lisod na, peligro. Ang teenager, sama kanimo, Archie, tagaan na to sa ordinaryo nga stool nga atong gisgutan sa miagi nga example. Kay ligon pa man siya, bata pa man siya. So, ang ikaduhang example mao nay equity. Hatagan na to siya sa iyahang nararapat base sa iyang panginahanglan. So bali ma'am, related gihapon ni siya sa discussion nato ganina nga about democracy, rules by the majority. Pero numduman jud nato ma'am, nga bisan pag i-rule gihapon ang majority, dapat ang minority gihapon nato is maprotektahan gihapon. Sakto ba na nga kuan ma'am? So, ang ultimate goal gyud nato aning democracy is to protect the rights of people, uphold their dignity. Kay ato biya hinumduman sa unang lecture episode 1 ni Bishop Abet, na kita gihimo sa kasamahan sa Ginoo, made in the likeness of God. So if God has dignity and if God is holy and supposed to be respected, mutamod jud ta sa Ginoo, ingana pod ang tao nga ihang gi-create. So ang atong demokrasya kinahanglan mutamod pod sa dignidad og mo protect sa mga rights of the human of people, no?
So that brings me to the third value of democracy, which is human rights. So makaingon ta nga adunay demokrasya sa usa ka lugar, sa usa ka nasod kun gitamod o gisunod o gipairal ang mga human rights sa mga tao. Sama na, rights of women, rights of children, rights of labor, right to vote. So, nagkalain-laing mga rights nga kini siya nahilatid sa Universal Declaration of Human Rights. So, maghisgot tag human rights, mubalik gyud ta ang International Treaty nga UDHR, Universal Declaration of Human Rights, of which the Philippines is a signatory country. No? Mao na nga tungod kay United Nations man ni siya nga body nya kita member man ta sa United Nations ug naa gani gikabaniog sa usa ka lugar nga member sa United Nations nga adunay mga paglabag, no, pag-violate sa mga human rights at tuon day na nila susihon og tinuod ba jud ni kay kini sila mga miyembro sa United Nations gaprotekar jud ni sa international human rights sa mga tao sa tibuok kalibutan. Ma'am, since naghisgot naman po tag human rights, ma'am, nahimo jud ning init nga issue ning human rights, ma'am, no? Unsa may imong makaingon aning kabahin ani, ma'am, human rights and democracy, ma'am? The core of democracy is the respect of the rights of people. So, wala gid kay democracy nga mahisgutan kung walay katungod. Kay free baya, with human rights comes freedom. Kaya sa nga nako ko'y right, magminyo kay babae gud ko. Umaunay tanaw nako nga meaningful para sa akong kinabuhi. Nako ko'y right mo vote kay 18 years old nako nya rehistrado nako, no? So kinahanglan ag state, no, naghisgot man tag state, ang government, no, mangita og pamaagi og maghatag og mga kahigayunan nga kitang mga tao matagaan sa opportunity to exercise our right. So ang human right is one of the basic values of democracy, without which we cannot talk of democracy at all. So, ikatulo na to, no? So, atong balikon ang freedom, justice, human rights. Ang ikaapat, mao ang truth. May numdum ta sa episode ni Monsignor Harold nga ang iyahang title sa iyang episode, Upholding the Truth. Upholding the truth even if it is painful. Upholding the truth even if you are alone. You are just a voice in the wilderness. The others think and do the opposite. But you uphold the truth and follow the truth. So that is what Monsignor Parilla said. Gisunod nimo imohang konsyensya. Sa atong pagbutar usab, gipahinumduman ta ni Monsignor Harold nga mubutar ta according to the truth, and the truth comes from our conscience because the conscience is the voice of God. So, naaputay katungdanan nga atong i-inform ug atong i-educate ang atong conscience aron pirmi siyang mangita sa truth. Truth seeking ang ato ang conscience. So, masaligan og ang conscience nato improve gyud, inform og educated. Kasaligan gyud siya nga mohatag nato og truth. So, mugiya nato sa atong decisions. At this point, I read about the statement, the pastoral statement of the President of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, si Caloocan Bishop Pablo Virgilio David. And I'd like to read so that we would not miss anything. He said, "In our time, when it is easy to control public opinion through passing off lies as truth," murag pamakak ba? Tungod sa kadaghan nga naghisgot ani niya sa social media, mura nagtinuod ang pamakak. Passing lies as truth, we will again crucify Christ this coming election, according to Bishop David. So, mauni hagit na to, especially in the midst of the proliferation of fake news, no? Luoy mga tao, gikan sa mga batanon, hatos katigulangan, maglibog nag-unsa gyoy tinuod. Balik ko nako, si Bishop David said that the truth will set people free from any harm if they learn to stand by it. And if they choose for the truth
to triumph in the May 9 polls over any form of deceit and lies. Sumayon taog maminaw ta atong tamdon ang pahimangno sa atong pastoral leader no sa Catholic congregation sa Pilipinas. So balikon nako, makaingon ta nga adunay demokrasya kung dunay pagtamod sa human rights, adunay kagawasan, adunay hustisya, ug atong ipairal ang kamatuoran. Di ta magsabwag og mga bakak. Kung wala ni, or minus ani, or isa ra ani, or kulang aning upat, di ta kaingon nga kompleto og maayo ang demokrasya sa usa ka lugar. Okay? Ari na sadda sa principles of democracy. So doon na to'y values, doon na po'y mga prinsipyo nga atong tamdan. No? Una, popular sovereignty. Sovereignty means authority or rule. Popular means by the people. So umingo kag popular sovereignty, bingo ka nga rule by the people. Because in a democracy, the authority comes from the people. The majority rules. So mauni prinsipyo nga ang gobyerno is created and maintained because miuyon ang mga tao nga ingon ani ang klase sa panggobyerno ang gusto nila. So mauna siya demokrasya. Mauna nga ug bati gud ang atong gobyerno, no? Wala makapanubag sa atong mga gikinahanglan. Paingon ba ta? Wa man mo work ng demokrasya ana na no? Kanang opisyalis ana mga banga man na. So wa ko na mo angay, wala na tay freedom, wala na tay demokrasya. Ug imong huna-hunaon ngano mang naingon ana o nahimutang man ta anang sitwasyon na tungod kay popular sovereignty, kita may gabuot unsay dagan og itsura sa ato ang panggobyerno in a democracy. So og bati og maot ang ato panggobyerno, masig kita ra poy maoy pasanginlan ana. Ang ikaduha, mao ang prinsipyo nga duna tay electoral system sa pagpili sa mga tao nga mudala sa atong tingog sa panggobyerno. Kay mingo maka popular sovereignty, no? So ang mga tao maoy mo rule through selecting in an electoral process their representatives to be in government and provide them with services. Okay? So ang atong panawagan ani honest, fair, and free election. Kay mao gyud ni ang measure of democracy. Honest, bukas. Kinahanglan ang ato ang electoral process, kinahanglan ang atong mga supplies nga gigamit ana ipakita gyud mga katawhan unsa man ang VCM votes counting machine, unsa man ang mga supplies kinahanglan dayag gyud na siya ipakita ipahibalo sa katawhan aron maklaro gyud nga honest, no, walay trampas, walay hukus-pukus ang atong piniliay. Unya kinahanglan ang atong piniliay fair. Panalitan ang usa ka partido tagaan og panahon nga mo mga panya taga-ag permit nga mga panya sa usa ka lugar. Dili fair kung ang laing partido nga dili ka partido sa mayor dili sa tagaan og kanang permiso. So makaingon dili man ni fair, pihig-pihig man ni, prejudicial man ni. So maminos ang pagka-fair sa electoral process. Ikatulo, ang electoral process kinahanglan free. Why pugos ba, no? Mao na nga ani dapita atong sumpayan tong giistorya ni Monsignor Harold nga dili gyud pwede nga modawat sa uwan-uwan or sa kwarta or ang vote buying wala gyud luna og lugar sa free elections. Kay miyo ka butar lagi ka sa imuhang konsyensya dawat pug kag kwarta pero naa naman jud external stimulus ana nga makaapekto sa imong decision making. So mawala na ang pagka fully free sa imuhang pagbotar. Although kay bawag ko sa atong mga audience na asay daghang mga huna-huna ana kani ako arapod nga panahom, no? Okay? Kini nindot kaayo ni natong quote gikan ni Franklin Delano Roosevelt. Usa ka maayo, no, nga presidente sa Pilipinas, sa Amerika, no, sa US. Hiingon si FDR, democracy cannot succeed unless those who express their choice are prepared to choose wisely.
So, dili ko na magbalampuson ang demokrasya. Kung kadto nga mo pili, dili mo pili og sakto. Imagine ha, like Presidente, unom katuig ta mag-antos og wrong ang atong choice. Mayor, tulo ta katuig nga mag-antos og wrong, dili ta ka-choose wisely, no? So, lahi na ba yun ang kultura nato? Kami nga sa sige, antoso na laman. So, dili na ta sulod sa tulo katuig, dili na ta maggunok. Later, no, ato makita nga naa pa tay mahimo bisag nahuman ang eleksyon, unya agkatong imong gituhuan nga maounta toy maayo nga kandidato sa imong pag-choose wisely, wa mo lusot, naa pa tay mahimo ana aron makurhian ang dagan sa atong demokrasya. So una to, popular sovereignty, electoral process, ang ikatulo kanang lang public participation. Laing termino ani is citizen engagement, no? Sa akong trabaho isip maestra sa una, unya karon facilitator na or diba development facilitator na labi na gyud sa mga local government units. Nakita na ho nga if people are engaged in processes and activities that redound to their own welfare, they will commit more to implement those activities. Mao gina ako nakita. Kay mao tay to giingon nga teach me, tell me, and I could remember. Teach me, correction. Tell me and I may forget. Teach me and I may remember. But involve me and I will learn. So, nakakita na to, mula ni og sa ako pagkamaestra sa una mo, na prinsipyo ni Dewey ba, no? Ni John Dewey as an educator, as a developmental psychologist, learning by doing. So, how do people do? Kung apilo na to sila sa mga affairs nga dunay kanatipik og haduol sa ilang panginahanglan pag-develop nila as people. So, mauna ang public participation. Okay, civic engagement, citizen engagement, you involve people in affairs that matter to them. Ikatulo, kaning separation of, ikaapat na di ay ni, separation of powers, no? Ug ato mahinumduman, usa ni ka prinsipyo sa demokrasya. Ug ato mahinumduman, si Director Mende naghisgot og unsa tutong tulo ka layers or branches of government kayang istoryahan. Na siya'y ganlan nga executive, legislative, ato sa Congress na, o House of Representatives and Senate, ang ikatulo ka ng judiciary. No? Mauni ang three branches of government. Sila, equal ilang power. Ang executive, headed by the President, ang kanang judiciary, headed by the Chief Justice of the Supreme Court, unya ang ikatulo ang atong legislative headed by the Speaker of the House and the Senate President. Kini sila naa ni sila ilahang tagsa-tagsa katulubagon, unya dili sila magsapaw. Kay ang executive gani maunay mohimong huwes, maunay mo judge. Mingon na tagnaon sa naman ni nagsapaw-sapaw naman ilang power ani niya. So mao na ni ginganlan og dili na separate ang powers, no? Naanay mo sapaw sa power sa usa ka branch of government. Nawa na. Wala na tay demokrasya. Okay? So makita bitaw nato nga kani mga huwesa appointed ni blah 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 and so and so. So magduda na ta ana ba? Pag manghinaot o magampo gihapon tangon di gud tinuod ng atong pagduda, but conscious gid ta kay baw gid ta deep within us nga basta kay mo encroach na ang usa ka branch of government sa lain nga branch, nawagtang na atong demokrasya ana. Okay? And ikaapat kato imong kalima itong giingon nimo nga human rights. So ato na ni siyang na hisgutan, no? Sa isa po ni, so doble ko kita human rights, it's a value and it's a principle of democracy. Klaro ba? Arita sa rule of law. Mauni siya ang 1, 2, 3, 4, 5, ika-unom nga prinsipyo sa democracy. Rule of law. Daghan mo gumoingon nga, democratic ta nga nasod. Naatay freedom. Mahimo ko mubutar sa kinsa.
Mahimo ko og muhimo bisan unsa, musulti bisan unsa, mo post sa Facebook bisan unsa. Manubutan ko, naagot tay right, no? Demokrasya gud ni. Mura og kulang ng panabot sa demokrasya. Mao lagi gingon sa usa ka manunulat ba sa libro sa ako nabasahan. Your freedom and your democracy ends when your fist reaches my nose. Di ba? So anha na mahumuan ang imong demokrasya, imong freedom, og imo na kong gisumbag ka, then I will see you in court. No? I will file a case against you for violating my personal and human rights as a person. Diba? So, kadang the rule of law always prevails in a democracy. Kay, ug wala na rule of law, mo di ganun yung anarchy na. Basta ba lamang? Looting, rape, kanang trespassing into private property, sus, kinagrabihan jud. And God forbids, simbakuhay lang yun, that will happen in our place, no? Because the rule of law should always prevail. So there's no such thing as absolute freedom. You're free to do what you like. Kalago sa Facebook, bitaw, unya paghinganla nila na, unya ipang balay nila na, unya mag-rant sila dito. Mo na nga na ay balaod, ginganlan og cyber libel. No? Naanay mga eksperto karon sa kapulisan, sa NBI, sa mga korte nga gipang train, unsaon pag-track ana na ang magjama-jama og daot sa mga tao nga way hinungdan. On the pretext nga we are free and we have a right to say what we want to say. It will end if you violate my right. You have your right, I have my rights. If you violate mine, that's the end of your freedom. Because the rule of law now prevails. Di ba? Nindot no? Tinood yun na siya, ma'am. Ma-recall ako sa una sa one of our classes with Dr. Tikong. Ang iya yung permi quote na mo kay freedom itself is not absolute kayo. Tinood ito ang gingon ni mo, ma'am. So, bali, ma'am, sa imong trabaho ayan local governance, naa ba kay mahinganlan nga lugar nga present ni sila tanan? Ako lang i-caution ang akong statement with a caveat nga wala gyoy perpekto nga democracy sa ato ang in the world. This is not a perfect world, no? Adto ra dito sa taas in heaven where there is perfection. So evolving pud ang democracy, developing pud ang democracy. There are even some democracies that are lost. Kay ug naa day powerful nga few oligarch, few authoritarian leaders nga mo rule, mapapas ang majority rule. Huwag tang ang demokrasya, di ba? Mao na kita gani, doon na tayo katungdanan magdepensa sa atong democracy. We stand by the values of democratic processes aron ma-preserve nato ang atong democracy. Now, balik tas pangutana ni Vicky, doon na ba ko'y nahinagbuan nga nagpakita og mga good practices, good democratic practices. Di lang ta ingon nga perfect 100% democracy. Yes, there are many. No? Ako lang kintaha sa akong trabaho kana paghimo sa vision o mission sa provincial government of Bohol or sa province of Bohol. Ato hinumduman nga sa 1991 pagpasa na sa local government code mo to'y ginganlan og decentralization. Ang mga gahom didto sa national government gihinay-hinay og balhin sa ato mga local government. So gitagaan og prominence, no? Gitagaan importansya ang local government. We are putting local leaders in the steering wheel. And so they drive their own local governments and the welfare of people in their constituency and also the development of citizens under their care. Sa una, dili man ingunana. No, before 1991, centralized na kaayo, imagine magama og toilet sealed bawal adto sa barangay irog-irog. Ang Manila pay mo decide. Unya inig-implementar nila diri pagtan-aw nila sa usa ka baryo way tubig. No? Way tubig. Ladso kaayo sa mga balay-balay sa mga katawhan. So moingon ang mga national agencies nga maoy mi maoy mi pundo. Ngano wa man gamitan ning atong toilet seal bowl ani. Ngano hinlo man ni kaayo. Why tubig, sir? May mo gamit, ana. Ikaduha,
Layo kaayo sir sa among mga balay-balay. Unsaon na mo maigo pa mi moadto didto og naana ang call of nature ilang na experience. So para muot ba kaayo because it was centralized, no? Karon decentralized na. Unya nagsugod ni sa 1991. So pagsugod sa 1991, ang probinsya sa Bohol walay vision. Mano mag-vision man sila nga national government may magbuot ug unsay ilang himuon. So diha usa ka proyekto sa USAID, no? Holy Name was very much involved adto. Governance and Local Democracy Project. Dako kaayong papel ang Holy Name adto. Diha pa pud ko sa Holy Name adto. Gihulaman ko sa provincial government. So pila ka workshops among gihimo tanan mga sektor sa fisherfolk, sa tourism, sa agriculture, sa business sector among gikonsulta unsa may atong panglantaw ug asa padung ang Bohol. Mao to siya visioning process, a process which was not done before the Local Government Code of 1991. So, tanan gipa-participate. Tanan na empowered. Makita nimo tong mga mangingisda, nga gikonsulta, makita nimo tong mga mag-uuma. Butingog sila, mingo nga itong usa ka mag-uuma. Bright lagi mi ma'am, no? Ngano makaingo mo bright mo? Kay naa day mi hunahuna kung wa mo kay bawo nga naa mo anang gasa sa Ginoo nga intellect, no? Nga hunahuna. Makamao mo apil-apil sa mga mga kalihukan nga alang po sa inyong kabulahanan. So, mao to. That's a clear example of people empowerment that we need to do in a democracy. So karon, pila na katuig ng 1998 na legislated ang vision and mission sa Bohol Province. Gi-embellish lang na, gi-enhance, gigamaan og mga graphics sa PPDO, Provincial Planning and Development Office. Nainomdom ko in 2010 when Governor Chato was the new governor at that time. He started his 3 terms. Amo to siyang gi-review again. Kay nothing is cast in stone. Kinahanglan bigyan nato balik-balikan. But in doing so, appeal ang mga tanan. There's people participation, there is equality and equity, there is people empowerment. We rely on the truth, kay database man ang paghimo sa vision. So makaingon ta nga, kita sa Bohol, aduna tay proseso. Abi nimo, alam mong sultihan, secret, pero makadungog atong tipaminaw, ana. Sa pagpuli na og mga pangagamhanan, dihay attempt nga usbo na, no? Kuha facilitator adto ka usbon lagi ng vision kay kadi bitaw nandan nga bag-o na gani pangagamhanan, usbon tanan, magsugod sa uno tanan, no? Which is a waste of money sa akong experience in local governance, no? So wala facilitate kani angay ba mo ani so participatory gihapon. Di man jud sugot ang mga government, provincial government department heads. Ingon og, manus mo man nato, ma'am, nga lami man na siya, nindot man na. Nakibaw gani mga tricycle drivers nga ang ato daing direction eco-cultural tourism ug agro-industrialization, no? So, tuhop-tuhop na ang vision nato sa mga katawhan kay appeal sila sa pagpanday niini. Basi makaingon mo nga Bohol na day na ma'am, dili oy. Naapoy uban ana nagani usa ka lungsod diri no gi-share ni Tere atong usa ka estudya ato usa ka colleague nato ani ang atong voters education webinar sa ka barangay nga ang pag-identify sa mga projects tanan mga membro sa barangay mo attender sa barangay meeting kay aron mag-identify slag unsa joy maayo nga proyekto para sa ilang barangay. So dili lang kay barangay kapitan lang, dili lang kay mga barangay officialis lang, kundi ang mga tanan katawhan gipatawag. So dili ba di ay na siya kanang demokrasya, participatory, giving voice to the people, no? Nahinabaw pod ko nga usa sa akong trabaho brought me to Capiz, no, a town in Capiz somewhere in Panay Island. Unya ang ilaha adto inighuman sa usa ka quarter, human sa 3 ka bulan. Mag-meeting ang barangay captain, magama og listahan sa tanan nga mga proyekto completed or ongoing didto sa blackboard. Unya ipatawag sa ilahang barangay grandstand to or gym whatever sa covered court na itawag ana ron, no? Tawgon sa Amerika nga na nag town hall meeting. Tawgon tong tanan unya tanan musulti. Bahala na og dugay gud mahuman, no? Ginaingon sa ka author gani nga I'd rather have
a messy meeting that's participatory. Messy kay murag alingog-ngog ba, tanaw usahay mo tingog, tanaw usahay gusto mo istorya, than a quiet and well-decided kunohay nga decision-making processes in a meeting. So, maayog yun nga mo apil-apil tanan. Napatay gingan lang di ay og mga icons of democracy. Kamo mga batanon, dapat mo kanang inyuhang mahimos lang mga modelo ninyo, no? Kaya ako, when I read their stories, kinta, even at my age, I'm really touched. And I think that has inspired me to spread the gospel of democracy and freedom because sila really, really fought so hard to get the freedom of their countrymen. Kini si Mohandas Gandhi. Diba? So if you read stories or saw films about Gandhi, you will see how, as a very frail-looking man, no, fought so hard for the independence of India. So makahatag bata ni anang klase nga gugma sa kagawasan sa atong barangay, sa atong nasod, o sa atong tagsa-tagsa ka mga lugar. Nelson Mandela, the first black president of South Africa. Mo't man in South Africa kay 90% black, 10% white, pero all these years before Nelson Mandela came in 1994, puro puti ang ilahang kadang president. So Nelson Mandela fought for anti-apartheid. Why racial discrimination? And he won. He was in prison for long years. So, gitahan niya yung kinabuhi. So, mga moving kaayo ba, nga mga stories ba, icons of democracy. Para lang ang iyahang nasod, makakabuot sa freedom. And they had, when he was elected in 1994, they had the first representative and free democratic election in South Africa. Our very own, Dr. Jose Rizal. Daghan kaayong listahan. And I would even say one of my idols is Jesus Christ, no? Diba? He is the one that iyang gisangyaw yung truth, freedom, respect for the dignity of people, and he died for it. And mauna, Lent is the time that we remember how he sacrificed so much for the freedom that we have now. So, spread the gospel of democracy, spread the word, especially you young people. Karon, democracy is in our hands. We can either make it or it doesn't work for us. Depende sa atong gusto ba, sa atong kayod, no? So we have to work for democracy to be continued, to be sustained. So kinahanglan ipadayon jud nato ang pag-edukar sa atong mga, start them young. I would not even say the youth like you, but start them at the graders. Their love for democracy, their respect for other people, their promotion of human rights, no? Mingon si Franklin Delano Roosevelt, akong balikon. The real safeguards of democracy is education. Education should not stop with our voters education series at this time, but it should continue. It should go on. First tingali sa atong familia, then to our neighbors, to our gagmay simbahanong katilingban. Basta whenever there are opportunities or occasions for you to spread the gospel of democracy, do it. And then you are serving the kingdom of God here on earth. So this is what we hope you young people and our audience now will do so that we can apply what we have learned in this 4-part series on voters education that we had tonight. Yes, ma'am. No, thank you kaayo, ma'am. And to our viewers, no, let this episode be a challenge for us. Nga we should love democracy, di ba, ma'am? And again, I would like to thank Ma'am Linda for being here with us tonight. And to our viewers, again, if wala mo kita sa mga previous episodes na to aning atong program, you can always visit the HNU YouTube account and or visit HNU official Facebook page wherein gipang upload dito ang mga previous episodes. So ma'am, we are looking forward nga magkita-kita pa ta sa atong next episodes kay definitely daghan mig nakatuna ni Vic, akong partner, sa unsa man gyud ning demokrasya og how can we make democracy work for us. Again, this is RG Bayona and see you in next episode.
Mayong adlaw kanatong tanan. Sa makausapa, welcome ning atong online forum, ang Choosing Life. Sa miaging episode, atong nakatunan ang kabahin sa democracy together with its values and features. Karon atong ipadayon ang pagtuki sa topic on democracy. Sa makausapa, ania ang atong resource person, Ma'am Linda Paredes, PhD, kauban nila ni Victoria ug RJ. Moing adlaw kaninyong tanan. Karong adlaw atong ipadayon ang atong diskurso kabahin sa democracy and elections. Kini ang ikaduhang parte sa atong episode 4 nga atong nasugdan ni aging semana. So kauban gyapon nato karong adlaw si Ma'am Linda Paredes. Good evening, Ma'am. Good evening, Archie. So, good evening po, Vicky. Good evening sa atong mga tigpaminaw. Mauni ang part 2 sa episode 4 nga giuluhan Making Democracy Work. Sumpay ni sa atong gihimo sa Sabado, unya kining atong himuon karon atong idugtong ug i-connect ang democracy sa election. Unya ato ni siyang tapuson pinaagi sa mga pamaagi aron mahimo gyud ang demokrasya nga successful kanato tanan. Making democracy work. Nya do na tay tulo ka hutong ani before the electoral process, during elections, and after elections. Naghisgot ta sa miaging Sabado nga ang demokrasya usa ka sistema diin ang majority sa mga katawhan maoy magdumala sa panggobyerno. Unya mupili sila sa ilang mga representante aron modala sa ilang mga tingog, aron modala sa ilang panginahanglan, unya mo govern kanila, no? So mao na nga ag state ug ang mga tawo nga atong pilion mao na mo govern, unya ang non-state o di ba ang mga tawo nga idumala mao na siya govern. Karon atong idugtong ang demokrasya sa elections. Ang election usa ka pamaagi diin ang atong mga katawhan adunay kahigayunan sa pagpili og kinsay mo representar nila, mudala sa ilang tingog aron ang ilang mga panginahanglan madungog sa gobyerno, mapanubag aron ang resulta niini mao ang total human development. So, kinahanglan jud ta maghisgot sa electoral process. Ato na nang gilatid o gihisgutan maayo sa miagi natong session, no, RG and Vicky. Ang election usa ka sacred proseso. Diin kita mamalandong maghuna-huna ug magampo kinsa man gyud ang mga maayong mga leader nga atong ibutang sa pwesto aron sila maoy mosilbi kanato. Ug wala gud ning eleksyon, unsaon pagpadangat sa mga panginahanglan sa mga tao? Bagang duot sa katawhan baya na. Unsaon sa pagpadangat sa ilang mga panginahanglan aron tuman gyud nga maugmad ang ilang mga kinabuhi, mabintaha ang kalidad sa ilang kinabuhi. Mao na nga magpili gyud ta ni adtong mga tao nga mao silay magpakabana. Mao sila'y maghatag og tumang concern aron ang mga katawhan nga ilang gisaad nga silbihan ma-develop fully. Kini kung usa ka election gyud naa ang atong labi na gyud sa national level, naa ang atong nasod, naa ang atong probinsya, ang atoang syudad o lungsod sa crossroad. Mura bag naas kaysada ba? Successful ani ba kung kaysadaha aron successful ang among demokrasya, maayo ang dagan sa among panggobyerno, mapanubag ang among mga gikinahanglan, o sayop ba ang among pagpili
mauna nga mag-agwanta mi sulod sa pila ka tuig. 6 ka tuig sa national officials, 3 ka tuig sa local officials, adusa pa matagaan mi og tumang serbisyo nga among gikinahanglan. Mao importante gyud ang voters education sama niining atong gihimo karong gabi. Tungod kay mao ni makahatag nato kahigayunan nga maminsar og maayo. Kinsa man gyud dapat nato nga pilion. Nga mubutang put country first. Put people first. Think of the general welfare of the people and the common good. Dili lang kay imong personal, lansad ka kay makabawi ka sa imong gigasto, lansad ka kay naay pamilya or negosyo imong giprotekahan, kun dili magalantaw ka beyond self. So selfless ni ang katuyuan. So kinsa man gani ang atong pilion. Kanang hatag og dakong pagtagad, magahatag og dakong importansya, magabutang og una og wala nay lain ang panginahanglan sa bagang duot sa katawhan. Mao bitaw na nga sa mga expression sa mga politiko kanang magaray-garay na sila sa ilahang mga gipamulong aging pagpangulitaw sa mga botante. Maingon dayon sila ang haring lungsod. O ako kay baw og ning feel ba na sila kung say tinuod meaning ana. Kay tinuod hari man gyud ang lungsod. Ang katawhan is the absolute authority, has the absolute power. Also through its representative. Kay kinsa may mo pili sa mga representatives, no? Sa mga atong huna-huna nga mubarog alang og para kanato. Kita mang bagang duot sa katawhan. Inumdum ta sa panahon ni President Noynoy Aquino, mingon siya, kayo ang boss ko. Tinuod na kay ang mga opisyalis nga mapili public officials, public servant, sila maoy mohatag og serbisyo. Entonces, nganlan sila og public servant. Pero ang atong silbihan, ang atong mga amo, kayo ang boss ko. Ang mga bagang duot sa katawhan, mao ag boss. So, anha diha makita nato ang kabahinungdanon sa election. Di gyud nato ni ibaya-baya, no? Pero subok kayong palandungon nga naapay daghan sa atong mga kaigsuonan, no? Siguro out there nga wa pa kaayog yun maseryoso sa piniliay. Tan-aw nila ni piniliay, malingaw sila kay daghang kwarta mo abot sa ilang pamilya. Mabibo na pud unya ang mga mall ani kay adto man pud padong ang ilahang mga uwan-uwan o ang ilahang mga kwarta nga nahatag nila, no? Agi og aron pagbutar sa mga kandidato. So ingana siya, no? Archie and Vicky. Ingana siya nato pagdugtong pag-connect sa democracy and election og how these two processes are really very very important. Mo agree jud ko ana nga statement, ma'am, kay it is duly enshrined in our constitution that the government itself emanates from the people. Baligod ato ang tingog RG yun, ma'am. Ang power gyud aning ato ang kaugalingong country, di ba, ma'am? Mao gyud na. No, mao gyud na. Insakto gyud ang imuhang gipuno nga panahon ni mo Vicky nga ang power sa atong country rests on the people. And these people are given the free choice to select those that will represent them in the different areas of government. Aron kini mga tawhana nga ilang gibutang dito sa pwesto sa kalain-laing areas of government, maoy mo sumbalik og silbi nila kay ang ilang panginahanglan nila o ang ilahang mga tinguha nga ma-fully develop into human persons, good citizens of the land matuman. So, mao gyud na siya, no? Pero, mao lagi, basig ka mo mga batanon, mga idealistic na mo. But, wala gyud. Sa values formation, di gyud ta mo lugak sa atong ideals. Ang ideals gyud nato. Bahalag moingon ang uban, idealistic naman mo kayo, dili man ang mahimo. No. Ang ideals gyud maoy atong North Star, maoy atong sumbanan, maoy atong gabay sa atong kinabuhi. Kay wa nay lain. Otherwise, dili manindot ang ato ang kinabuhi. Nakaron, usaw man nato nga kining atong democracy magpabilin, magmakanonayon, mulahutay. Naatay tagsa-tagsa ka mga tulubagon ani. Kanina pita I call this beyond elections gani, no?
Some people will think that all these processes will end once the candidates are already declared as winners, once winning candidates are already proclaimed. But no, the proclamation of the winners and the oath-taking of winning candidates is only the beginning of real democracy in action. So ni ako'y gibutang diri how to make democracy work for us. Ni ako'y tulo ka hutong ako ang gilatid diri no. Na atay before the elections, unsay atong buhaton aron ang atong mga proseso democratic during the elections and also after the elections. So ako ni siyang isa-isahon aron dunay makutlo o mapupo ang atong mga tigpaminaw. Ari ta diri sa before elections. Okay? So before elections, unsa may atong buhaton? Spread the truth. Diba? Ayaw pagsangyaw og fake news, kabahin sa kandidato nga imong gibutaran, imong gihuna-huna nga imong butaran, or bisag tong dili nimo butaran, ayaw pag-spread og fake news, no? Naatay obligasyon moral nga magsangyaw sa kamatuoran aron pagtabang sa atong mga katawhan. Gikan sa atong pamilya, mga silingan, atong tagibarangay, aron malandagan sila kay aron ang ilahang pagpili, wise ang ilahang pagpili, inform ang ilahang conscience, educated ang ilahang choice nga himuon sa pagpili sa mga kandidato. Ikaduha, daghan man gud di na motuo og democratic og electoral process ron. Kuan na mura kuno og usa ka joke ana na amingon og the best kuno circus and the best sports kuno in the Philippines is election time, no? So mao kuno na mura nagduwa-duwa ra ba? Kita nga who believe in elections, who believe in democracy, should tell people to believe in democracy. It will work if we make it work. If we exert effort that this will work. And one of this is to encourage people nga kita tanan ning kamot bisan ato mga government officials, with due respect to government officials, daghan ba kaayong mga tarong o matarong out there, no? Matino, mahusay at magaling out there who would still believe that election is a fair, honest and free process here in the Philippines. So kita pod, labi na kamo mga batanon, convince others, your peers, your friends, no, that election is still something that we need to believe in because it is still free, fair, and honest in the Philippines, no, unless otherwise. So we fight for it, no, and defend the honesty, the freedom, and the fairness of our electoral process. Okay? So, ikaduha, mamasa ta kabahin sa mga credentials o kinabuhi sa mga kandidato. Di ba nagpahinumdom nato si Director Mende nga kinahanglan mo pili ta sa matino, mo pili ta sa mahusay at maaasahan ng mga kandidato. Nausa may itong basihan nga matino ni siya, mahusay ni, or maasahan, kundi ta magbasa. So magbasa gyud ta. No, tan-awon na to ilang mga qualifications, tinuod ba gyud na or dili ba na fake pod, no? Tan-awon na to ang ilahang mga performance. Kung public official sila, unsa may nahimo nila? Kung magbabalaod sila, subayo na to ang mga balaod nga ilahang napasa, alang pa to sa mga katawhan o pipila lamang ka mga tao nga ilang giportikahan. Ya tan-awon na to ang ilang performance. Labi na mga local officials nga sinati nato unya naa sa atong kaugalingong locality, mahibaw tag unsay ilang agi. Now is the time nga huwisan na to sila. Now is the time that we say, hoy, di na ko nimo oy kay wa ka mutuman sa imuhang giingon sa unang pagdaga nimo sa 2019. So this is a deciding point in our life as voters. This is a crossroad section of our being citizens of our place, no? Nga buhimo ta ani maong mahinungdanon nga election, okay? An decision. Now, kining vote buying, sus kalisod gayud in town nato buntugon, no? Daghana jud kaayong mukontra nato ani niya. Pero just the same, as I have said in the previous session, bisag ikaw ra ang nagtingog nga mo batok sa vote buying sa inangayan, say it, do not accept, no? Kami sa amoa, laktawan baya pod me, no?
natanaw na ko nangagubot ng mga tao, tuwa na nang gawas na, no? Muna nang daghang kay mga happy faces, no, sa ilahang mga naong. Saan man ta ani nilaktawan ta. Pero ma-proud pud ko kay nakailaday sila namo. Na-proud pud ko kay nasuhito sila nga kami, di ko tanpod mi mo dawat ana, no? Bisag even if you are the voice in the wilderness, say something against vote buying. Tell that to your parents, tell that to your helpers, tell that to everyone, even if it means they would not believe in you. Don't ever stop. Because by saying it, it means you are exercising your democratic prerogatives. Next, maghimo ta sa voters education. Dili lang kay karon, no? May mapabag-start ta ana inig ka July, inig endak na oath taking na sa mga bagong officials. Let's start voters education, no? Unya, nami kayo ng voters education nga dili lang pinili ay ang hisgutan, kundi development, sustainable development. Is that not educating the voters? That is educating the voters, no? We will expand the concept of voters education, not only link that to elections, but also to the performance of duties of officials who are elected for the sustainable development of people and places. Okay? So, okay ba to? Napa mga may ipuno sa atong mga buluhaton to make democracy work before elections. So, mo-agree jud ko aning imuhang gipang-ingon, ma'am, no? And ganahan na po ko mo-emphasize aning first nimong gi-share, ma'am, kaning spread the truth and counter fake news. Kay sa akong nabantay ron, partner, no? Sa ato ang mga social media, bisag sa akong personal nga social media, ma'am, makakita ko og mga Facebook friends nga nahimo na jug peddler of fake news. Ganahan na gyud sila of fake news. And I think this is because, ma'am, no, kay the truth hurts gyud, and they rather would satisfy with themselves with fake news gyud, ma'am, no. So hopefully sa atong mga nananaw dira aning atong programa, mubarog kita aning fake news, og let's try to educate pod atong mga friends unsa joy tinuod. Of course di ta makipag-away, but ato rang i-educate. Correct ba ko, ma'am? Sure, no? Education is like kanang kada bitang muto nga tubig, hinay-hinay nga muto, pero sa hinay-hinay o sa kadugayan mulaom biya ng buhoan ng juta sa hinay-hinay. So it will make a dent, it will make a hole. Kana usa ka tulo lang gikan sa atong atop, no? So Rome was not built in a day, as the poets would say it, no? So inahinay lang aron makagama ta, makabuild tag stronger democracies, no? Just, peaceful, honest, inclusive, and resilient communities, no? Ikaduha nga so niya na ta karon, so nahuman na ta before the elections, no? Karon during the elections unsa may atong buhaton? Mao na ni kinadaghanan pod nga buhaton nato. Go out, first and foremost, go out into the polls and vote, no? Usahay labi na kami mga senior citizens, alas 6:30 pa tuwa na nagpila na mi didto. Kaya aron di ta mainitan, dili ta hansak o hanukan o daghang mga tao. So go out, no? Out there and vote. Make sure that you contribute to a higher voter turnout come May 9 elections. Unya, encourage others to vote also, no? Narabay daghan diha, manglingkod sa bintana, manampilig, mananaw, makaway-kaway sa mga mulabay, nga mingon mas lang, ari na lagi, butar na mo, asa pa sa pamamo diha nga, napaman mo sa inyo nga pantaw, galingkod pa man sa inyong bintana, napaman mo dito sa tindahan, naday sila gihuwat, no? So magka na ilang gihuwat. Siguro, huwat sila, dadon silang sakyanan sa mga kandidato padung didto sa presinto, di ba na allowed? Or di ba tagaan sila og pagkaon? Worse, tagaan sila kwarta para mahaylo sila or maikag sila nga mobutar. So kani nakaminos, no? Naka-decrease sa ka-free sa atong election, sa free sa atong electoral process. Kay naa na may element of external stimulus nga nakapaaghat nimo nga mobutar imbis kay magkusang loob ka nga mobutar. Okay? Karon kay ang atong election na naman ta sa ginganlag AES
automated electoral system. No? Kami ni Ma'am Bijo, nakaabot mi anang manual electoral system. So, sa unang election sa 1991 nga local government code, kami ni Ma'am Bijo nag-organize mi sa diha pa ko sa Holy Name og precinct watch. No? Tanang presinto sa Tagbilaran, murag 72 man tingali ito kabuok, diha mi mga precinct watchers. Ga-train mi og precinct watching, poll watching. Karon, wala naman tay iskotinyo nga mano-mano. Gikan ni moghog didto sa imuhang baluta sa VCM kon vote counting machine, mo automatic na to og ihap didto. No? Pero gingon lagi kuno nila, I do not know, no? Probably unverified reports not at the local or the precinct level there is not much trampas. Pero ihap na kuno didto. I do not know. But ug naa jay gusto nga manikas aron dili ma-honest ang election, pwede gud nang mahimo nila. But magampo lang ta nga honest good all the way ang atong election gikan sa presinto hangtod didto sa Manila, hangtod nga ideklarar na ang mga winning candidates. Mao na nga kita kay wala na may iskotinyo nga magdugay ta dito sa presinto, mag-keep track ta sa election results, no? Unsaon man minaw ta sa radyo, tan-aw ta sa TV, no? Unya, di ba, mag-post ta sa atong mga reasonable or mga evidence-based nga mga comments dito sa social media. Kung natanaw gani nato nga dili gani kaayo honest ang mga proseso, magpadayag taon niya labi na kinahanglan na agyud kay ebidensya, no? Magpadayag ka sa imong gibati so people will know that you are watchful of the election results during the electoral process. Okay? So in our personal capacity pod, no, dili man ikaw wala man tay di man ta kandidato, di man bawal na nato. And in the spirit of citizen participation, public participation, we can also do our own share. Like luoy in town ng mga presinto sa elementary schools, way mga silya. So dool naman mo diha sa presinto, pahubon mo imong silya. In town mga tigulang, walay tubig nga gipang-inom, giinitan. So makapahuwam ka, no? Kami, I belong to the spiritual organization called the Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals or BCBP. So, ang among BCBP National Office nag-encourage nga maghatag og tubig, no? Labi na kanang magpila unya init kaayo. So, mga humanitarian actions in the spirit of civic and citizen engagement. Allowed man na kay dili man ta mga kandidato. No, unya besides ikinahanglan pod sa mga katawhan, dili lang gyud or bawal lang gyud mosulod didto sa kanang presinto, no? So daghan pang mahimo nimo, no? Kana lang lagi mangumbinser nga pabutaron, that is already a big job. And if we can do it, like convince 20 hesitant people who do not plan to vote to really go to the polls, that is already a huge accomplishment, no? Dako na nagpunto ngadto sa gingharian sa Ginoo. Tinuod jud nan ma'am, dapat dili jud nato i-miss ni nga chance kay matud pa sa episode 1 sa tong Voters Education Series, this election is the equalizer. Tuod jud na ma'am, dato pobre ka isa ra jud imong boto mo nang atoa jud ning exercise ang atoang katungod nga mobotar sa mga mo representar natong tanan. So nice word to no, equalizer. Equalizer kay kanang mao na siya equal access sa election. Kita tanan naatay right, naatay opportunity to vote according to our conscience. Unta supposedly, no? But that right, that opportunity is equally accorded to all of us. Mapobre o madato, mahatigulang or mga 18-year-olds, so tanan ato jud na siyang pahibudsan, no? Unya isa pod ana ma'am, karon pag bahin sa imong poll watch ganina, mas dali na gikayo atong pag poll watch karon RG, especially na nga automated na ang ato ang means of voting karon. So mas nindot jud to nga kita mismo mangunay og tan-aw via television baka ha, or in any means nga makahibaw ta sa update og kamusta naman ang counting, di ba ma'am? Maski ang mga presinto karon like in 2019, no? Ang mga presinto karon kay mo post man pud na didto sila sa ilahang board, blackboard diha sa precinct, sa presinto
ug kinsa na naog naman sila murag print out sa election results. Unya usahay pod kay nabiya po'y mga tao nga makuryoso pod nga mananaw po didto adto mismo sa presinto nila, ila po nang ibutang dito sa whiteboard, no? Naman pod sila listahan dito ang sumada na dili para sa una nga kahon kahon na pod. So karon resulta na gyud through a printout from the vote counting machine. So pwede po tag magpakabanaan ng dapita. Okay? So ato na isgutan, how can we make our democracy work before the electoral process, during the electoral process? Unya niya nakatakaron sa ikatulo, post-election, beyond election. Ani na ning thrilling, no? Kay taas-taas naman nga panahon. 6 years for the national offices, 3 years for the local positions, no? Nga vied for during the electoral process. This is the most important part. But this is the most forgotten part because people think nahuman nagong election na Ginoo ko unsaon naman napildi naman ni atong manok, no? So matulog na mag-hibernate na sila sa tulo or unom ka tuig. Di mao. Making democracy work means that we continue to monitor the governance work of our elected officials. What quality of public service are they doing? Is it according to their promise nga ikaw mo'y ako ang silbihan haring lungsod? Naunsa na ba inon pagka haring lungsod nila nga sila na may naharing gangis, no? Di ba? Na ang mga tao magsunod-sunod niya, mga police, mga bodyguards, halatuan niya whole retinue of people who are guarding. Mura ba sama ni Asizade, assassinate na dahil ni nga daghang makay mga alipuris, no? Nga nagduol niya imbis ka ang mga tao maoy tagaan og pagtagad. Ang kinaimportantihan, governance, duha jud ni, governance and development mao ni atong abangan ining human sa oath taking sa July 1. Okay? Governance, pagdumala sa panggobyerno. Is it transparent? Labi na gyud sa panalapi. Atong hinumduman nga public money, public funds is a public trust. Dili na kwarta sa atong mga opisyalis, atua na gikan na sa atong buhis. Di pa mamamayad og buhis, no? Di ba? Kay mga batan-on pa mo. Inyong mga ginikanan, amo ng mga buhis, no? Ako, 72 na akong edad, nagtrabaho pa ko ginagmay. Most of my sweldo is to buhis. So I am a taxpayer, a dutiful taxpayer. So dapat ko maningil, where is my money, our money, public funds going? Ato ng katungod. So mauna ang atong tanawon. Transparent ba ang governance? Labi na gyud in town ng procurement, excuse me. Sa almost 40 years nako nga trabaho sa local governance diri sa atong probinsya o sa nagkalain-laing LGUs sa Visayas ug Mindanao, mao gyud ni critical ang procurement process, no? Unya transparent ang pag handle sa finance, no? Naghisgot Naghisgot si John sa last episode 3. Bahin anang Mandanas ruling. Usa ni sa atong bantayan, no? Tungod kay ang Mandanas ruling naghatag og dugang pundo sa ato mga local government units. Pundo nga dili lang gikan sa buhis, local income tax sa BIR, kundi ubang mga duties and taxes gibayad ngadto sa government, like customs duties, kanang mo landig nga eroplano or mo lupad nga eroplano, mobayad na sila sa airport. Kanang mga barko nga mogawas or mosulod, mobayad na sila. Wa na i-appeal sa ginganlag internal revenue allocation. So naanatay bagong ruling nga Mandanas and Garcia case nga giruled na sa Supreme Court nga naghatag og dugang kwarta ngadto sa atong mga LGU. Bantayan ni nato, no? Kay basig maura gihapon ang atong padungan ani mao nga kwarta. Ang atong Department of Budget and Management kun DBM naghatag og mga guidelines unsaon ni sila paggasto. Kay naa naman takaron sa full devolution. Niya na takaron sa full devolution. Tanan nga mga kaakuhan og mga tulubagon og mga responsibilidad sa national governments
devolve na, no? Ngadto sa local government units. Unya, dili ni devolution without money. Mo na ginganla nila og unfunded mandates sa una. Criticism nila sa unang local government code, unfunded mandates. Kani funded na gyud na anay pera. Of course, money is never enough. Mingon pa ng mga LGUs, kulang pa man na. But the fact is, more gyud ng ilahang money karon kaysa previous years. Ato na siyang bantayan. Kay aron matanaw na to nga kani mao nga kwartaha midung gyud sa angay padugan. Unya ang resulta ni ani, ang impact ba, ang outcomes ani mo adto gyud og moabot sa kabulahanan sa development, no, kabintaha sa kinabuhi sa mga katawhan, the quality of life. Nga maingon ta gakit na earn sila sa una og 50 pesos ra kada adlaw, karon mukita na sila og 200 pesos. Maunay impact, maunay gustong apaso nato. Sa section 16 sa local government code ginganla na og general welfare provisions. Kinahanglan ang atong mga elected officials, inignaan na sila sa pwesto, magatanaw gyud sa kabulahanan, general welfare, and full development of the populace. Okay? Sunod nga hiyas sa governance, so transparent, accountable, recorded tanan, no? Maayo karon kay maayo nag-development atong mga national agencies like DILG, nag-monitor na gisgutan pud ni John sa miaging episode na ana sila full disclosure policy, na ana sila pag kanang seal of good local governance, graduhan og maayo tong mga LGUs nga maayo og dagan sa ilahang panggobyerno pag dumala sa panggobyerno. So transparency, accountability, P, participation. So, what are the qualities of good governance nga atong bantayan sa mga bagong opisyalis nga atong ipili? Top, transparent, accountable, and participatory ilahang governance. Pwede punan pa na ninyo inclusive, resilient, daghan pa na silang uban anang mga qualifiers. No? Tinuod jud na ma'am, samot na nga gi-expound gyud nimo ang idea about mandanas ruling, mas importante gyud nga tagaan po nato og higayon nga lantawon po nato og kwalipikado ba nga ato mga lokal nga kandidato. Kay karon init kay election sa national government, pero wa ta naka-realize nga the local government is as important pod sa atong national government, ma'am. Samot na nga mas pakadak-an pa nato, di ba RG? Yes, Vic, no, and importante pod gyud ma'am no nga tuod man dako kayo ang ma-devolve nga funds tungod aning mandanas ruling, dapat po nato tan-awon og sakto ba og asa nabutang ang kwarta nato, kay possibly dako lagi ang kwarta nga nahatag sa mga LGU pero sayop ang gibutangan ani. So mura ra gyapon wa, di ba ma'am? Bisan og gibutang nila sa insakto nga proyekto, base sa pagkonsulta nila sa mga tao, pero ang kalidad na pod sa implementasyon. Basin og ang mga bato ana kulang, ang mga kabilya ana di mao, no? So apil na sa ato ang tan-awon, no? Agi lang pagsaysay, no, para paglingaw sa atong tigpaminaw. Diha ako'y usa ka trabaho sa usa ka ahensya nga gitudloan sila og digital monitoring og mga kalsada nga gigama. Kalsada biya kay makadato biya nas uban. Hindi na lang ko istorya. Pero ang pag-monitor sa kalsada nindot kaayo. Kay magda sila cellphone, tan-awon nila ilang nahuman na kita nga kalsada, tan-awon nila naabay mga liki-liki adto litratuhan nila. Unya, idiretso nilang upload kay online man. Idiretso nilang upload dito sa website. Mao na nga og kit ikaw, ganahan ka mo tan-aw ang among kalsada ani barangay Irog-Irog, no? Unya mao ni si Tarpulano ang contractor. Unya ingon nga mahuman kuno ni ani ang panahon na. Ako kuno tan-awan sa website sa DILGB ug naa na ba? Toy pictures didto. Unya tan-awon nimo na i-report pod nga naa day liki, nga naa day ay mga kanal nga wa kaayo mahimo pagka maayo. Mao na example of kanang technology, digital technology, and how it is helpful to do our work for monitoring the performance and the quality of work of people, elected officials who are already in the positions that they have been elected for. Mura jud nahimo og additional transparency mechanism ma'am no, ang technology, and maayo kayo kay makatabang siya sa pag-monitor nato og sakto ba ang paggamit sa atong mga pundo sa gobyerno. Unya mao ni atong buhaton ini kahuman sa eleksyon.
So dili ta mag-hibernate or matulog ka maghuwat na po sa sunod nga election. Daghan ta himuon, no? Kay in a democracy, we should be part of it. We should participate. We should be free to express our views, comments, no, feedback about the performance, and all those qualities and values of democracy. We still can practice and do after the election. Okay? Arita, marag towards the end na sa ang discussion, upat ka proseso sa youth development, no? Development work nga kinahanglan mag-apil-apil ta. So timan ini ha, kay July 1, muhurar na nang atong mga kandidato nga atong gipili. Kinahanglan apil ta una sa P, planning processes. Kay anha sa planning, makita og maila atong mga panginahanglan, maapil sa ilahang mga ginganlan nilang local development and investment plan. Mao to ilang plano, unya ang ilahang budget. Mag-apil-apil gyud ta. Otherwise, dili na maapil inyong mga panginahanglan sa inyong barangay, inyong panginahanglan sa inyong sektor, ang panginahanglan sa inyong mga tagilungsod. So maapil ta aning P, planning. Hindi ka ba na ang I, ang implementasyon sa mga plan? Hindi ka ba nagplano, plano, gimbindisyonan na sa sangguniang bayan or sangguniang panlalawigan or sangguniang panglungsod? Wa pa human atong trabaho ha? Kinahanglan musubaybayan nato sa atong implementation. Ubang mga syudad na sila ginganlan og kanang monitoring teams. Kay musubaybay sa ilahang project implementers. Mag-uba na sila ana ang project implementers and then ang monitoring team, magsubaybay na sila every step of the project implementation. Now naghisgot naman kog monitoring. So sunod nga proseso sa governance on development, mao ang monitoring. Ang monitoring is, matikod mo na mga kanang mga billboards o karsada. Mao ni angan sa karsada, mao na yung pundo, mao na yung contractor, pila ka calendar days. Wa joy serious nga may monitor ana. Kowa maniniya nga kanang pamaagi. Wa joy serious nga mutan-aw og uy, hingingon ra ba no og December 2021 mahumana na siya. Ngano naman nga Abril 2022 wala pa man. Makapangutana ta. Makapangutana ta ana og uy ingon man lagi inyong billboard nga December 20, 2021. Karon Abril wala pa man lagi nagkalapok pa man lagi ni atong karsada. So mao na siya monitoring to check whether ang results nga gi-promise sa maong proyekto na achieve. Unya ang ikaapat nga proseso mao ang E, evaluation. I-evaluate kung ang mga panginahanglan sa mga tao na tubag ba. Hingdaghan ba ang negosyo tungod sa karsada? Hingdaghan ba ang mga tao nga adunay na increase sa ilang income tungod sa inyong livelihood nga project? So atong timan-an ha, mga ating paminaw, aron nag-apil-apil ta, mahimo atong demokrasya nga successful human sa election. Appeal gyud ta sa planning, implementation, monitoring, and evaluation of development projects in our barangay, in our city, in our municipality, in the province, and even at the national level. Digital technology is helpful for us to do this. Gi-encourage sa DICT, Department of Information, Communication, and Technology, ang atong mga panggobyerno, LGUs karon nga maghimo na og kanaginganlan og e-governance, no? Kinahanglan na og kanang electronic or computerized system of project monitoring. In final terms and in my concluding statements, no? Makaingon ta, and I would like to quote another author, William H. Hastie. Hingon siya. Democracy is a process. Walay katapusan ang atong tinguha nga mas-successful ang atuang democracy. It's a process. It's not static. It is dynamic, no? There are even democracies nga ang mga tao dili magpakabana will be lost. There are other democracies also that will blossom or that will grow and bear fruits. But according to William Hastie, democracy is not finally won, meaning democracy is not finally completed. Not in our lifetime. Not tingali in your lifetime, mga batanon pa man mo kay nako, no? It's going on and on and on. And who will make it work?
Is it our local officials? Yes, they're part of it. Is it the President of the Philippines? Yes, they're part of it. But most importantly, who will make democracy work and be successful for all of us is kita mismo. No? The buck begins with me. The commitment begins with me. So atong giauhag ang atong tigpaminaw karon o ang atong nagtanaw sa social media sa Holy Name University or sa Diocese of Tagbilaran, andam ba mo nga mo embrace o mudawat niining atong mga hagit alang sa pagpalahutay o pagpadayon sa atong effort nga mahimutang fully and continuing democracies diri sa atong lugar. Una, atong i-harness ang energy sa mga kabatanunan. I would not even say start with the youth, but start with the children at an early age, even at preschool. I think they can understand if we talk to them at their own level. Let them be lovers of democracy at a very young stage. Then optimize digital technology, no? Subo kay palandungon nga here is a technology that's very helpful, that's very powerful. But how people have bastardized the technology, di ba? Kana karon proliferate. Do you know how much troll farms are earning? How much they are earning? So, it's a profession. It's an occupation. People go into technology, into IT, into ICT because they want to be troll farms. And they are paid, especially during election time. So let us spread positivity in this world by helping our young people not to be troll farm members, but spreaders of good news, no? Promoters of democracy. Ikatulo, education. Let's continue education. Let's not stop with this voters' education. This is a challenge for Holy Name University, my alma mater, no? Nga tap the alumni, tap the students, tap young people. Children talking to fellow children. Youth talking to fellow youth. Adults talking to fellow adults. Kaming mga elderly, we can organize among senior citizens also. Education does not stop. It only stops when we are 6 feet below the ground. Then, I think the next would be start small. Don't envision to change the whole world. Napit ay kanta nga giingon, we may not change the world in one day, but we still can change some things today in our small way. Start small. Your children, your sisters, your uban imong mga pamilya, imong mga helpers, that's already much, so much. That's already pogi points for you in the kingdom of the Lord up there. So, elections, democracy, they are like bow and arrow. They are like useless each without the other. So we would like to encourage our fellow Tagbilaranon, our fellow Boholanos, nga let us make democracy work in our place. Let us work together to make Bohol and Tagbilaran a fair, honest, inclusive, progressive, a happy, healthy democracy that we all can be proud of. Thank you and thank you very much. Thank you kayo ma'am no kay nindot kayo atong discussion tonight and ganahan pud ko sa part nga na-post elections dahil nga responsibility no kay as mentioned ni ma'am partner daghan kanato ang wa kahibaw ni ini kay ug madaog ang pikas ang kontra matuog na lang si Vic magmugot siya tibok adlaw kay wa kadaog iyahang kandidato pero karon na discuss ni ma'am nato nga naa pa jud tay angay buhaton dapat ta mo participate kay as mentioned po ni ma'am ganiha our democracy is flawed. It is never perfect. No, that is why we should work together to make it better. Diba, Vic? Partner? Tinuod yun. Nindot kay pamalandungon, RJ. Gitagaan tag-oportunidad ni Ma'am Linda og sa Holy Name University nga makahibaw gyud ta nga atong responsibilidad ay isip usa ka botante di day mahuman inig mahatag na nato atong mga votes, di ba? Dapat jud ato ang i-challenge atong kaugalingon niya to make democracy bear fruits. Mo jud toy ako ang napamalandungan og tama ni Ma'am Linda karong gabi una, RG. Importante pud kaayo nga awhagon nato ang atong mga kabatan-unan ug katong wala pa ka decide gyud og kinsa lang butaran nga panggawas mo mamutar ta kay ato aning katungod nga mubutar sa mga tawo nga atong ganahan at atong ganahan nga
mo represent nato. Usa pod ma'am, akong ganahan jud nga ibilin sa ato mga viewers karong gabi una kay kailangan jud mangusog ta nga mo cross-examine sa mga kandidato nga nanguyab nato atong ting campaign pa lami kay silang mga promises, but promises are not meant to be broken, RG. Tamis It is kayo. meant to be fulfilled ang promises. So importante jud kayo nga bisag napildi inyong kandidato ay lang mo kaming hoy kay matud pa ni Director John Mende, the Holy Spirit is within us. Di ba, RG? So mo to siya, daghan king salamat sa inyong pagsubaybay karon. If wala pa mo kakita sa mga nangaging episode, ay lang mo kaguol kay makita nato ni siya sa official YouTube channel sa Holy Name University and sa Facebook page nga Holy Name University Official. With that, this has been Vic and RG. Exercise your right. Vote right. Choose life.